everyone! Kumusta kayo? Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Itagundaway, may sagot kada kayo ti Part 18 compilation. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Hello manan kada kayo amin. Di pa kasaritan ngayon tayo basa ka ni drama kat manipod ka ni pagayam tayo a Rogelio. Sana pudpud no anagan. Dear Manang Biyanang, nalaingak ngagpamarang. Kabailak tagbalin na masakit nga uray nakasalsalon atakmat. Ayat kula makadiskitari ti kwarta. Katap numawatam ti amin, rogyak tiag salaysay. Umayak man, Fred, ang anak ko. Sumrak kayo atatang. Ang yaman ako. Apay nga aguyak kayo manon. Uy nga ron, nabanak na nagpailaw sa kunak no tapilay ko. Awan mo ka na. Talaga ka nung aguyak ka. Atong ti plemak anak. Ay, katagina na kayo ijabalayo di kay pumanag na. Nagpacheck up ako mag-araw. Awan mo kwarta ka anak ko. Pagpacheck upan nyo aya. Ili up. Private doktor ko ma. Tapno saan ako nga agpila. Ay, sangaribo pa'y mga natanda kwartak. Iso pa'y maitad ko Diyak pa'y ngamin nagsweldo. Okay lang anak. Panayunak ijay kapsat mo. Mabit lang nga rod, tatang. Ay nagpunag Uy ko. Umayag man, Else, anak ko. Ne, aguyak kayo, matatang. Sumra kayo. Ay, yaman anak. Adaw, tiplemas ko, anak ko. Naunungan. Sumasapol ang ipacheck up ko iti doktor. Kat, ingkay agpacheck up Sapay adda trabaho kita. Di kay makuyog. Ikabayla ako ray may sa kanak. Basta nayunan nyo si intadya kabsaan mo ang pagpacheck up ko. Manot kurang na aya, tatang. 2,000 ko mangam. Ure 1,500 na. Sige, agpakuyog kayo nga rod kininanang. Taing kay agpacheck up. Ure sa anay. Kabayla pa mo. Agbate nilalang yung anak ko. Kuyugan ka ko nam ngagpa-check up ka, Rogelio. Saan sa mabanog ka. Agbate ka dito balay. Amom nga rod ti papanam. Well, ada private na doktor ko. Tasigo na papapanak. Gatangam nga rod ti resita da nga agas mo Well, sige, mapana ko. Anda ka ba tayo pare? Jack pala nakasukat. Unay kat abayag mo nga agkunggunay parisante. Aldawag. Malataw tan Saan? Nasapa pa lang pareng. Darag mo na Hindi pa'y nang lukat tayo papalanta. Inta pa'y agbuyang itisine. Saan aya? Ay, wala na pare. Ewan kaya. Iso darasam. Tapno makaaduta. Wan pare. Ay, ang sukatak lang Nakadigo sa kaw pare. Urayin na klabitay. Ay na, kunaklano di kay umayan, Santi. Rogelio. Mabalay na yamo na di ka mo Kiinkarimi na umay kami ita, Brenda. Ay na, nagtaar ka ba tan, Rogelio? Nagsilap tabuok mo. Naibagay launay dita sa nga ektarya na sila pamuging mo. Si kama, Brenda. Di mo kita ang tamugin ko. Talaga, kastanan na ita. Dayta ti asik ko. Huwag nga, Rod. Oh, Santi, agsaw kamot Nakaululi magkamot. Ay, nagpintas ka nga ba? Iso aming mingmingan ka, Brenda. Ay, thank you. Ay na, nagtaar kamot. Uray si Rogelio. Nagtaar kamot. Mabalin ka di Putputan man iti dakulak mo, Brenda. Sure, basta si Rogelio. Mabalik ka dimot. Putputan ti may sa dakulak mo, Brenda. Sure, Santi. Oh,
At hindi ako lang. Apo na Pag sinagkaysaan niyo, put-putan. Uy, no. Nagkala sa nalamuyo mo ilatati da kulap mo. Ure, bakit kang Brenda? Anya, bakit nga ipagbakambot? Ubingak pa, Rogelio. Tawan ko lati bumakatan. Ngam tirik na. Kasla 25 years old lang. Brenda, agkakman tayo, ma'am. Ayun. Ala, agkanyon ato. Agidan kayon ang mga gak. Anya nga oras sa simangpet kay dirabe eh. Jak na puutan ti isa sangpet mo ta naturog ka mo ije sa alas. Diyak ang mau. Noon niyang oras na idahin bakay. Diyak kaya't disturbo ka bakay. Iswadyak naturog, iti siligta. Kahit ayan ti agas mo ngay. Awan mo't inresita ti doktor bakay. Kunana nga, adwag ka nung ti uminom iti danom. Anya, Ay, imposible daytan. Napanami dirabe eh. di magasak lang, iti balay da parisantay bakay. Nagsyat kami labas eh. Nagpadoktor ka wano saan? Nagpadoktoran, iti bakay, but, di ka to mamamati. Di orain ka damagin ti doktor ka. Kan awagam ni parisantay, tadamagam king kuana. Amura na panak nagpasikap. Ay di naklaslastugan, Rogelio. Imposible nga awan in resita ti doktor. Adaintad na bitaminam. Awan, una na magdamanganak la kano iti prutas kinatang bakit. Anya, Basta sa anak nga gululbaw. Agpaiso ti bagbaga, promise. Oray lumtag amin apasit ti bagay. Nagululbuda. Pare, intamanan, iti ayuyang ta. Una pare. Kailiw ko ni Brenda. Huwag nga lang, uray bakit ni Brenda, pare. Sexy lang ta. Kanalailaw. Huwag nga rin pare. Ano pa sa ti atin na nga ubeng nula ilo ti pagsasalitaan. May mayating ni Brenda, pare. Tasaan nagkikil. Kasano nga kikil ka bakit? Dagiti la ubeng kikil pare. Ngumno ni Brenda. Libre na jayang. Huwag nga lang, pare. Ano santan nga itibol na niya, pare. Tasaan ang managkikil. Wala pare. Gamawang kwartak pare. Antak waratak, pare. Inlakok tayo na washing machine ko. Intak, relax. Napanan ni tatang nanang. Apay akas lasaan ang matata o dito'y balayo. Nagkuyog naman siguro na ije kumpare na. Ije pada na nga Apay, agin inumpay laang aya. Kat kanayon samot nga aguyo. Ay, Jackman na mo iti dayje nga amayo. Di na may katibisyo na. Inton ko naguyok tumanang. May stress akla nga mangbagbaga. Tawan mo't dengdenggan na. Ayos laang matkit di. Basta sagpaminsan ko mga agbarto. Sagpaminsan nga. Kano kanayunan na. Anya, papapanandaya. Ka ijay ayuyang da iti kumpare na Ijay beer house, ijay ilay. Brenda, asino dyan napinta sa abalasang akadwam ni Tibber House? Kaana ka, Rogelio. Hindi. At dapat na pintas akada kang Brenda. Katuan pulimi at talaga tinapintas. Brenda, yamam mo mang kanyak. Kada kami ko lang ba, pare? Pare, saklatan. Uray ko kuha mo ni Brenda. Tasyak diya ka anakan na. Kanya. Nice meeting you, ading Stephanie. Kastamat kanyam, tata. Nagpintas ka mo tinading. Thank you, tata. Anot kayat mo nga inumay? Ladies drink? Katuan, Manuti ka ba ilang nga inumay? Kabaalak urano mano. Oh, sige nga raw. Mangalakan iti inumang. Plus pulutan ay. Kaagsangot ang aginom. Ading. Basta, inarim mo na dyan Stephanie, pare. Inaklunak pa yun na, pare. At nga, nagpardasal. Adda kondisyon na, pare. Anya nga, pare. Bayanak ka no ti boarding house na. Tatalo bulan na asan ara ka baya. 15,000 ka no. Tatalo a bulan dahil siya, pare. Na, nagtakilan, pare.
Pangalaan kayo ti kastagatan paray. Inis kita rak paray. Apay nga ta marigatarak nga agtil mo bakay. Kinasakit titangig ka bakay. Anya, ni, apay ngay. Kasla, nakabaray tititil mo nak. Anya, Ay, ni, apay nga tangay. yang mo bakay. Adan sama cancer kon. Ala, agrubat ka tayong tagpa-check up lakay. Sakto latan ti mapan bakay. Ta, agpaili ak na maramdama. Iturog ko pa eh. Gapo siguro iti arak daytan. Saan mo da? Mabasulo man taara ka. Talaga siguro, makaptanak iti sakit Anak ko, anay ka, nagsakit na tanggol ko. Ni, apay tatangad yu tatang. Ako, ay, marigata na nga rungagtil mo. Tadabuhol, anak ka, bara anak ko. Anya, nala, sumarap kayo mapay. Nagpa-doktor kayo na ya. Oo, anak ko. At nakita sa abukol, itititil mo na. Anya, ay sus, kasano nga ron day tangay. Anyat ko nada ngay. Maupira ka no. Anya, agpa-opera kayo atap na maikat day taan nagtubo di tatangad yaw. Ay, jaga tagpopera. Tawam kwarta am aramat anak. Awan kwarta kami kininarang yaw. Agada kami kanil si tagastos tatang. Ay, sige ka ron. Tayo agpa-schedule. At agaron maitid mo dito sa kwarta, anak ka. Inton maopera kay ton tatang. Nuwad na kwartam dito, itid mo na. At datay duldulin ko alay maribo dita. Alaan yung tanayunak to nga ron. Sige nga ron, anak ko. Manumit ti maitid mo, Ilse. Tagpa-schedule akong nagpa-opera. Ay, nasakit na talaga rin nagtil mo na kanak. Manutintad ni Manang Freda aya, tatang. 5,000 nga raw na nako. Tangay di kay pay mat maopera. Mangtedak mat iti 5,000. Ta isulat kwartak dit na. Di mo pailaan na yan, Jessimaine. 5,000 na ang tatang. Nayunak to. Ay, kurang gayam ti dua nga anak. Tabakan. Apay aya. Uwin ata. Kurang tinurur ko a kwarta. Ninayunan ta ko maiti uray dua wano talo ta anak ta. Ado ko ti pagdawatan ta iti kwarta. No adudang agkakabsa. Kahit kanong agpa-opera ka. Nakagpa-schedule na abakit. Ngam kurang pa'y mati kwarta. Iso nga diskitarak pa ya. Kunama dagiti anak ta nayunan dati inted da inton maoperakan. May mayad no makumplitong ti kwarta bakit. Tapno awan tong ti problema. Manong ti kasapulan nyo, Uncle. Ay, siga akanakan. No manot maitid mo. Tayag tao din tapusum Umanay ti sangaribang, Uncle. Kano isutalta di mabalilat akanakan. Nasursuryo amin ang akakaanakan nyo, Uncle. Sampay mo akanakan. Mapanak pa ilang. Sabagay, Uncle. Numang tuday ti sagsasangaribaw. Uno saglilimagasok a pisos. Mayatang, tado kami may ngagkakasinsay. Agbilbilang ka mo titi kwarta lakay. Apay, mano amin tinaurur mo aya. Ay, di mo almanin dahito. Tapag pa-operak dahito ako tabat. Al-alman nag-ayamay. Damdamagak laang numanaw. Basta umdasan, mabalinan dahito. Nala, intang araw nagpa-schedule lang tapno maoperakan. Huwag, mapana kita. Agbati ka, taglaba ka kiti. Nagado ti murentan. Saklatan ti mapan, bakit? Ni, papanan nyo nanang. Kalablabas lang ni tatang itaya. Ape adi ka nagkuyaw. Ay, paunak man, tapno dinak madlaw. Sa baling amin tagparparik na kanyakat. Iso asuro tagkitinalimad jamayo, Frida. Ha? Apay aya. Makadlawak nga rudan. Tatunggal ibaga kakuyogak ngagpa-check up di na kayat. Anya? Sa apay nawadwad akwarta jay na. Iso asuro tagjamayaw anak kaw. Apay at dito'y para kiti nagkitaan ta. Ang mga nuwada makakita ka dito, Esteban eh.
Di ka madanagan. Pumanawak matlang ang dagos ito, Rogelio. Iso nga itad mo diya kwarta. Ah, sige. Ano pa'y sobra na dito eh. Kunak apagdita ko ma. Inton maminsan ng diatadit. Ala, yag mo diatan. Oh, ato, Esteban. Ay, thank you, Rogelio, ah. I love you. Inagkanak iti lips. Kayan mo, bay. Opera gayam, ha? Opera gayam, Rogelio! Ah! Hal! Ita kayo! Adoy ka pumanaw! Yag mo ti kwarta nga indat kasawakan ka. Tano saan ipatiliw ka iti pulays. Ibuko! Ibatan ti buko! Yag mo paingaw mo na ti kwarta. Tapos ibatang ti umaw. Mandiyak nga intan ni Rogelio na ito nga kwarta. Rogelio! Alam ti kwarta kan ko na. Darasam! Tano saan idarum ka nga bababae ka. Ay, bakit di mo gano'ng ibatang tab na maagaw ko ti kwarta? Esteban! Yang mo na ito kwarta! Sige ba? Taglap lang ni Esteban! Taglap! Anya pa'y latkukom ni Rogelio. Ape nakailad ka pa'y laang. Ay, nasakit nga rin ti kyan ko. Bakit? Nakaaro ti sakit na. Ay di na kun maloko. Awanan ti kwarta. Insublikon kadagiti anak ta. Kan kadagiti kakanakam. Awanan ta ramatam ngagpaduktor. Kan may sa ulbod kamalaan. Bakit? Agpay-pay sunday ito. Sa anak nga gululbod. Bakit? Masakit na talaga. Ay makamuka ko na may. Nalaing ka kiding agdrama. Ulbod alaklakayan. Bakit? Patin ako makaday. Sa anak nga gululbod. Patin ako mamakit. Dinak pinati ti asawak iso nagpadoktora kasi siyak. Kat ada na duktalan da diferensya iti tiyan ko. Nagpakawanak kadagiti anak ko kat nagpakpakasiak at tulungan dak ngagpaagas. Kasi na namati da kat na siyan damatla kanyak. Nagpaagasak nga rod kat nagimbagak. Manipod di din mabain akon nga agulbod iti asawa ken kadagiti anak ko. Inijak nga roden dagiti bisyok kat nagsingsing petakon. Daytaman ti kapadasa kajak to malipatan. To'y pagayam mo, Rogelio. Ala papagayam, ditan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan ni pagayam Rogelio. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. Enyornos para iti script kan drama, to'y pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami. God bless kada kayo. Amen. Manang Biyana! Pakasaritaan ni pagayam tayo nga Antonio, sana pudpudno anagan, tintay drama ita. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Dear Manang Biyanang, upat dagiti anak mi iti asawa, ngam saan da na paraburan iti anak. Isungay iliwan mi kinibakat ti madaan iti apu ko. Kat tiburidak nga anak mi tayan tinamnama mi. Pilpilitan may ang mga sawan, barang iso ti makaipaay iti apu kumi. Rogyak nga rod, ti agsalaysa. Marisa Lumay, lumabasakpay. Kawan na, pare Antonio, nagapwam. Ay, nagkapuak man dita istaw. Napanak gimatang iti mantika. Ay, apukom na kita maray. Ayun, pare. Nagbakasyon na dito'y balay. Nalpas mga minti klase dan. Ay, nagsusulpeng da nga rod. Mabanugak nga agan anawa kadakwada, pare. Ay, mayat kidi Tandaan, anawa Marisa Lumay. Ang amda kami ngay kani kumaray. Ay na, awam pa'y uray may sa nga apo kumimay. Apay nga tangay katalumot ng dagiti ng asawa nga anak yaw. Uy na, ngam awan mo't uray may sa anak-anak kadakwada. Apay nga tangay, pare. Kasano aya, kaya may sa nga anak may lakay tinakiasawaan na. San samot ang makasagbaday jayain. Ay, oray atabak nang, pensyonado pa'y. Un makidi Di may dua nga anak may, hindi ka ubingan da, nag-abroad da.
Isaw asanda anak kabukol iti anak. Ita tanatayangan sa danag din na. Anjagay, awanan Naladawan. Bumakit dan nga agpadpada. Aywan gaya man niya. Ay, may sasaanin ang makaanak di asawa na. Iso nga, awanan ti pag-asa. Adapay, pare. Ah! Jay buridak nga anak yaw. Ningay Alfonso, pangasawaan yung tapno makapututan. Ibagbaga nga ro na mga asawan ng, ay na, di na kayat. Agbaak ka naw. Angam no makainom kanayon na mga ibaga makasasawa. Kanayon nga min dita istor ni Andrea no kwaka. Na barbartak. Asawa mo ti bagbagana. Kas dyan na day dyan nga anak may. Noon na partek, makasasawa. Ngam no limpyaw, agbaak ka naw. Anya? Nasaya at tadakan antod nyo na kayo. Nabartek man na simbang petjanak ta. Anya, apay nagagapuan na ka naw. Tsaka mo tila ibagbaga naman ay. Pangasawaan da kamataran na nang tatang asawa tikat ko. Asawa, tatang. Ay na, Alfonso ay. Makasasawa ka man ay tanaparte ka. Sa kamila kundi karit ang mga asawa, no? Nakasyat ka. Asawa, tatang. Ikandang man nito asawa. Makasasawa ako. Diyak kaya't nagbak. Asawa tikat ko, tatang. Sino may, timayat na makiasawa kang kakay, no artek ka may. No limpyo ka. Di mo ibagan ti kastalukaw. Basol yun, no, agbakak. Na! Tatang. Kaya yun na. Aglaklakayak. Ito nagtipantalon ka, ha? Ay, Ika na naman kita, Arman. maturog ka kay din. Inton mausawan ka sa kaagbiro iti Armam. Kasano ang kaya nakangay no nabartek ka mait nga garam. Oh, nagangdod ka pa'y mait. Agat arak ka. Asawa, tatang. Asawa, titi, kanyak. Mga asawa ka rin. Mano amin dagiti apo ko Mari Salome. Ay na, nagadudan Sa bali pa'y dagiti adda ijay La Union. Mindanao kan Isabela. Jak mabilangan no manuda, taaduda mare. Ay mayat naparaburan ka iti ado nga po ko Mare. Uwan kasanumat nga men. Nagado dagiti anak may iti daydilakay ko. Sa nga dosena ko naman. May isan sala ang antisan ang asawa nga anak yaw. Uwan mare, ni Andrea. Apay, manutawan ni Andrea Mare. Bumakit mo na balasang dayjay mare. Nasurukan na 30 na. Di pa'y lamaki asawa. Apay, awan pa'y nobyo na Mare. At damot, idi, ngam nag-break damot. Jak man amaw. Naupay sa na maki-boyfriend. Tanang asawa mo ngamin iti sabali jay nobyo na ide. Ay, agpadadan nga agbaak ijay anak minukaskas no Mare. No, ginusto da kumadagiti anak tayaw. Mayat pag-asawaan tay kumaida. Ay, kababain nga ikamang dyan anak may Mare. Tamang nginomay. Ay na, gagangayon iti baro ti aginom iti arak. Liwliwada siguro dayta. Agbalbaliw dan tuwa inton mga asawa da. Nang runan no adantun putot da. Nakaring ka magaya main. Unak no asino ti agkape dito yung kusina. Si ka magaya Alfonso. Tatang, nasakit yung ulo. So, naladawa ka nakariing. Tagasana saan nagsakit na ita ulam. Kaya diretso matinom baw. Hala, agawam dagkapay tagdigos ka. Ada pa pananta. Sa dinaw, tatang. Intagbirok itermam. Kung asawa ka din tagsapol itermam. Adaw ti mabalin mong arman dita kaaruba. Anya? Ay, agtal na kayo tatang. Sa natilay pagbagayo. Nagkula ang mga asawa awan iti panunot ko dayta. Apay, di mo malagit tagitimbag bagam iti kalman.
Saan mo natili bagbagayo, tatang? Kababaing na kita nga'y bagbagayo. Ano nabartag ka, nakarit ka ang mga asawa. Hingam no limpyo ka. Kas ka may lang aron natuktukan abisokol, wanuladdag. Ay, jakpagan ano ti mga sawa. Kay ket ko tagbaak, tatang. Anya. Anak ko, may mayat no mga asawa ka. Tapno dapat bukod mo a pamilya. Apay di mo apalan dagiti kakabsat mo. Addan asawa da. Addan kabinadang da iti biyag. Kabawi lang tagbiag, nga urawan asawak nanang. Pagan anong da asawa? No, isukat na kantuman lang. Itayan nyo man ni asawa ni insan ko. Sininaan nan, kat simurutan iti sa bali lalaki. Ay, kat pilyam nga mintay mapagtalkan a babae Kinugarang ganjang mga minja asawa ni insan mo. Wen, anak. Depende iti asawaem dayta. Ay, basta. Jak kayat di mga asawa nanang, tatang. Iso apang nga asiwan. Tadiyo ipilit ang mga asawa. Ay, awan sa talaga tinamnamata amaadaan iti apo ko bakit. Ni kumangarod Alfonso nga anak tati ayan tinamnama talakay. Ngam agbaak ka numet. Huwag nga rod no, nabartag kaya't namut ti mga asawa. Wen nga rod. Ay, Anya nga taya ti pudno amarikrik na dya anak ta. Asawa mo ti ibagbagan ano nakainom. Nga uray nala isangit-sangit. huwag nga rod He, jak amaw di nga anak mau. Saan amaw awatan? Gumatak man iti arak, Andrea. Nay, Alfonso, may salang Di ka kayat alakwan iti adaw, tadagulit kan tumanon no mabartag ka. Uwan, Andrea. Di ba, agsingsing putak nga agsat. Jak agsasaw. Nga ta. Promise. Alam, may sala nga buti, Andrea. Agas, di bang no? Tanabanuga ka naggapo dyan talo? Sige, nga may salang Agawid kan no maibos mo ti may sabute. Andrea. Masaman pa ya bote, Andrea. Pinagbigyan ka itayan, Alfonso. Namin anon ahimirit ka. Gusto kumamatan nakadukan. Oh, like it, Andrea. Ay, amo, miss. Nagpintas ka man. I love you. Ha? Ay na, bartek mo la dayta. Agawid ka kay din tayong kamaturog. Paturugan lang yan. Malal daw Rabite pa naturog. Sige mo. I love you ko na. Ala, tila lawlawat man ako nakon. Agawid kan ko nanay. Mangrugi ka man ako nakon, Alfonso. Ay, ayatin ka nga, Ming. Kaya't ka nga asawaan, Andra. Agasawa ta. Makasawa ako. Ay, saan man natila ibagbagan? Orayag ti sumbat mo, Andrea. No saan ka nabartek sa kaagaram? Iturog mo pa, itap no mausawan ka. Alamot na. Andrea, dinakpay ka siya. Ay, ayatin ka ko na. Ako na nagmata na. Ay, agsubli ka yung bigat. Tamamuam ti sumbat ko iti dayta. Itan, un ko na mo tayo, ikasar ka. Ano kaya mo, ikasar ka yung bigatan. Ora may sa labawit ti maparte, mapaliran. Na yun ang tatay may sa kaldeng gan upat naman. Umanayon, dayta, sagana ta. Anya? Yan, huwag ko naman kasi nagkumamala. Andrea. Antonio, imawag ni Andrea. Nabartag ka naman ng dyan anak ta. Ada ije istor na. Kaya't na ka nga asawaan ni Andrea. Anya? Ingka iyawid ta kababain. Sapay no mabartag dyan anak ta, awan babain na. Agbalin adagulit. Unayan ay aday jay alalakay. Malah, tayo nakiyawid ni Alfonso. Ay, kanya day tanga itsura ang Alfonso. Nakalospak kaditan. Ay, tumadar ka ta. Magniandrea, hindi na ako makaklunan. Tatang, mga asawa ko na yan.
Ay, pagkayawin Andrea taklunan na tasawa ko. Agawit na ko na. Sa kala natural akong diaram no nabartag ka na. Di ka lagbait. Tatang. Ay, tata. Talaga ka di akastan ni Alfonso no mabartag? Aram nga aram kanyak no nakainom. Ay na, kasta na day ta. Iso pasensya ka na balasang ka. No nabartag, makasasawa. No limpyo, agbaak ka no. Anyan? Ay, mayat ko mangaron ng mga asawan. Sa amoy lang makaas-asawa no nabartag. Balinswag ti utek na ito yung anak ka. Ay, Alfonso, lumakay ka na biyero. Si kalangan tiyawan asawa na kadya tayo nga agbaber kadya. Nga asawa ka na. Ano pala ar-aramidem nga ay? Sayang ti gwapo apulem. Saan pare? Naladaw? Anya nga naladaw nga ibag-bagam. Mabalin pa mat. No kayat mo, ibirokan ka. Ado ti mabalin ko nga erito. Saan pare? Kababayin mo siya. Nagtaar ka to ba eh. Mabain ka. Laki din. Narigat ti awan asawa na kunamsa. Adutam, amo ka nagbak. Nagragsak na malata pare. Iso abay-bay amon ta asawa. Andrea, si ka man tindamagag balasang ka. Apay, awang ka dinamnaman ni Alfonso keng ka. Samit la agaram day dyan no nabartag. Ay, ata mabain ngamin nga agarem no limpyo. Tata, Kaya da ka ngamin nga agbalin a manugang. Ay, nagsingput ka ngamin. Iso asapay kumaataklo ng janak ka. Uray na bartek. Tagpay sumit ibagbaganakin ka. Ay, talaga nga agayat ken ka, balasang ka. ala. Ay, alaki din balasang ka. Aklo na mong tagkalay sa kay kidin. Kaya't kung mailaang ninanang mong agbalin nga balayang kahit. Ha? Padam anasing po inam kahit. Iso sigurado akaalaan bintaw nga balayan. I love you, Andrea. Saka mo lagaram no nabartag ka mo. I love you, kunak. No bilang taklunan ka. May karim nga tangang balbaliw kan. Adi ka nagbartag, Alfonso. Oo na. Di talaga. Basta nakakulunin ako. Dahil kasar ka na niya. Kasar ka itan. Anya? Sige nga ron. Agkasartan, taklunan kan, Alfonso. Hagyan mo na. Inaklon-laklon langin. Ni, May kangaroon tayo. Ganda balay na. Darasam. Yang amu nga kada nanang gindatang ko. ala, uy, iba ka na, Alfonso. Uy, joke ko lang na dyan. Joke din na. Basta may nakita na. Jesus, maliit lang na ron. Isarak to yung store ko. Dadang, asawa ko na, Andra. Anya. Apay inaklon na kan. Ala, inangaw ko lang na Alfonso tata. Ngam pinaypaiso na matang. Ay, alaki din, Andrea. Ang kasar kayo. Kasano nga, Dadang? Kay mga yaban na timang kasar ka sa kami. Ay, sad nakaskari na ti bagbagam. Ado pa'y a proseso da itanak ka. Tulagan tayo pa'y ano ka ano ti kasar. Basta di yung pagawitin ni Andrea. Agyanan dito balay ayat ano biya. Lakay, pagawida mo ni Andrea. Baybayam. Kasano ang makaasawa ti anak tano pagawidam. Ay, agar-aramid kalaklakayan. Ay na, di ka kati madanagan. Sakti makamaw. Madlaw may takursunada ni Andrea ti anak ta. Danag mo na aya. Jak mo tinariingan na Alfonso iti silid na nana. Napanan na ka di? Nay, kuna ka ano nakaturog pa'y laang balasang kao. Awan mo tan iti silid na nana. Anya, napanan na nga rudan ngay. Sige, tapasapol ko kanila kay. Ada kami lagayam dito istor Alfonso. Agawitan. Manjak, Dadang. Tanya di mo pagawidan mate. Kagururay ija balay ni Andrea.
pagsasaritaan tayo, ti kasaryaw. Kasar nga ipagbagayo mo, tatang. Nagkuna ang mga asawa. Na, ay lukaw. Kaino ko na mga asawa ni Andrea. Aho, padaya mo imbagbaga. Pagawidin yun, Andrea. Diyak mga asawa. Agbaakak, tata. Anya, ay, Marisileng! Arak man! May saabuti lang! Mabait lang, pare. Ne. Asino taginom, tata? Sika! Magbungaran ka man. Diyak kaya ti uminom ita. Aginanaak pa yung aginom, tatang. Na, Kasano dahi to yan ngay, tata. Di nakmatan pag ano ni Alfonso. Itata na usawa nun. ay, masurunak iti dayja tao. Apay, ada ayan napasamag itinagbaitan niyo balasang ko. Ay, kwa. Adda, nana. Anya? Ay, lakay! Kasano dahi to yan ngay? Ay, ala, bayan niyo. Ay, wak man ni Alfonso. Mala, Alfonso, uminom ka. Inggatangan ka iti arak. Manjak, tatang. Di. Kunak nagbalbaliw ako. Liklig ako tuminom ita arak. Tapasubo dahi tang arak. Anya? Kay kasano nga ron ni Andrea? Ape, ay may dildilo na siya, babae. Kadyak nga ron mga asawa. Agbaakak, tatang. Ay, agsat ka kiting. Uray, busong dahi taginatang ka. Manjak. Ija akong taginom. Tagbalbaliw akong. Na! Sika ngamin, Antonio. Kunak ngamin adi mo itulok nga agkaidada. Ngam pinanoy-noyam met ngamin dya anak mo. Kasano nga taya? Uray ko man awan na pasamak itinagbaitan da. Basol mo no agsikog ni Andrea. Sapay adadwa nga angkel na pulis. Makaamu ka. Ay, mariribo ka nak. Dito mga ginom di anak tan. Barte ka kuma. Tapno kayatin naman ni Andrea. Kat, numaunawan manan, di nang tuman kayatan. Nya nga taya teramidin ta. Ay makaamu ka. Problemam daytan. Ay, pasensya ka Andrea Diyan mapili ni Alfonso. Sabi, insardeng nanta ginumiti arak. Ay, problema. Rumbangkit di ngagyaman kayo at asaanan ngagbarbar tata. Winang nay tinalikodan na mo't ng tinapasamak itinagbaitan niyaw. Ay, pasensya ka na. Ang di ka madanagan. Tanog bunga bilang tipan na kailawan niyaw. Tumulong kami Awan latan tirong bang apagdanagan nyo, tata. Ngamin, sana po nung nga na pasama kiti nagbaitan mi. Kon naklaang dayjay. Baran konak no, maikasarnak ti anak yung awan matlat ta. Narigat mo't ano ipilit ko tibagikan ko ana. Isabay-bayan yun. No kasta, ay agyaman nakabalasang kao. Ay, kung naalanupod nung adda na pasamak itinagbaitan niyaw. Awan, tata. Isa di kay madanagan. Nabang-ara na kiti daydian na amwak ken ni Andrea. Kat manipod di din sana na naginom ta anak ko kat nagbalbaliwan. Iso na laeng, tatalaga atinakderan nan ti panagbaak na. Saan mi madta na pinilit anang asawa? Tauray ka sa noti pa ng kumbinsimi kan kwa na talagang agbaak ti kayat na. Alakastan, ti pagayam mo, Antonio. Alagagayam, di tanti nagibusan, ti pakasaritaan ni pagayam Antonio, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! And your nose para iti script kan drama, to'y pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, Diyos tagina kada kayo amin. Manang Biyanan! Manipod ka ni pagayam tayo ang Mercedes, sana pudpud no anagan. Tintay drama ita. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Dear Manang Biyanang, ti istorya kan kakat may papan iti naang aya kasar ti anak me. Ngamsak bay ti kasar, ado dagiti naramid me ti asawak. Adi min tupulos malipatan. Katap no nalawag ti amin, rogyak ti agsalaysay. Lakay,
Agdalos tayo dito'y balay. Tainton bigatan ti tungtong ti kasar ti anak ta. Wain, bakit? Nakadalos ako ni Jerwar. Tulungan nak dito'y unag Tanay, adupay ti may simpa dito'y. Masapul dalos to'y balay asang putan ti agbalin nga abalayan ta. Tagdamag ko sosyal sa kanaw, ti agbalin nga abalayan ta. Ay, uwan ka nung garon. At nakanulugan na. Aha? Nabakbak ng tamilang nga adayaw, ngam isuda. Ha, ada talon ta. Isuda nga'y. Apay ada nga tadagada. Mga nulugan lang ti ada kadakwada. Ay, diyak mo Maamuan tanto alakay. Mala, agawaam. Tapno malpastan nga agdalos. Tanay, adupay ti may simpa dito'y balay. Ela, anak kao. Buludam mi mampay tay dakkel a telebisyon niyo. Isublimin tumalang. Ni, apay, tay TV yung ay. Nagbasit nga ron. Nasakit ti matak nga agbuya. May mayat tay dakkel. Di yung malaus-usar ti TV yung anak ko. Nakadisplay lang di ta salas yaw. Agbuya di manugang yung kandag iti ubing no makalagip da nanang. Ala, sana bali tayo sublimin tumulaang. Hanggat adda nga ron agbagkat. Awan nila kay kuta na pa nagtrabaho. Adda ni tatang mo. Da kamin timang bagkat. Nalagan laday tata flat screen. Kan agasidag tayo lang tanakaw. Kan amang ada extra kurtina yaw. Buludag man anakaw. Tay yayamanin ti style na ati buludag. Anda magkididag ita iduldulin ko ang kurtina dita Mabitla ang rutin nakirwar. Hey, nagpintasin to'y balay tayo lakay. Nagdalos akitan. Naurnosan. Un nga raw. Kasla balay tipak nang. Tanay, adapay dakkel at TV na. Kanapaw, nagpintas dagiti binulod mo a kurtina dagiti tawakan ridaw. Wan. Tapno saan natatagibasitin ti agbalin nga abalayan talakay. Ayun imparadak di tasangaw, tay dua a motorsiklaw. Tay samet na dadaal a motor ti anak taday jay. Iwan, uwi na singak. Sana madlaw na dadaal. Nagmayat ti pan nakaiparada na di tasangaw. Mayat ang araw, tapno adda makita ni abalayan a motorsiklaw. Kampay idi sagay sa tay ti motorsiklaw. Ay, Mercedes. At dalugan na nagsardeng iti bataw. Ay sos isudan sa dagitaan. Wan, isudang agpayso. Isu siguro dahi dyan nagbalin nga balayan ta. Dyan nag-drive iti lugan. Wan siguro Daan mo gayam ti lugan na. Saan mo't unay adaan, lakay? Inkasabtan idan ta isagana kunti merienda. Kan irwar ko nagitay baso kan plato apang sosyal abinulod ko iti anak ta. Tatang, nanang, isu ni Papang Richard. Ti agbaling nga abalayan nyo. Papang, isu dagiti datakkel ko. Hello, nice meeting you mga abalayan. Kastamay abalayan. Hala, abalayan, agmerienda kayo pa'y. Gimatang kami iti pizza, burger, kan pansit. Nginginaan na gitay so anaimas. At isang put may ama merenda, balayan. Nginginamad lang. Bakit? Ingka man irwar tayo ginatang taalit sound? Si tayon ton tatang. Agmerienda tayo pa'y. Napintas at talaga ti klema dito'y lugaryo, Ramon. Saan una yan napudot? Sana kas ije lugar miya nagpudot. Napudot matla dito'y napig sa tiinit, tere. Sala na lami is dito'y no rabii kan agsapa. Ngam no adda init ay, napudot ay. Wen, ngam nakarkaro ti pudot ije lugar mi. Natulagan ti kasartahan eh. Kamudyanan na, maasawa kamutlaangan. Wen garod. Kasla kaano la iti agin inaram ta. Ngam ita, agkasabtan iti mabiit. Kung nga rod, kakasanaw,
Sumurot ka kin ni Papang agawid inton bigat? Wano agbati ka pa eh? Agawid akpay Ramon. Tadyak kayat amay lawan ta. Naimbag tula numalpas ti kasarta. Tama aramid tanton ti kay kayat ta. Dagita makitkitam atalon dita palayan. Aking kay Jimur daw. Dagami na ita. Ha? Kanda ita makitkitam atalo anwang dita taltalon. Ay, kukuami na kita. Kastaya, abalayan. Parcinta ito, ti kadakilan anwang inton kasar dagiti anak tayaw abalayan. Ay, adu pa yan, dagiti tarakan mi ababoy dita. Sige, abalayan. Tanayunak to ti dua abaka ti maparte, abalayan. Ha? Parcinta ito, ti talo anwang inton kasar yaw ramaun. Anya? Nagadumot na talong. Sobra unay tatang. Ang mga numabanglis ti sagana. Kunak amay sa lang ti parcinta yaw. Angam kunamo di katugangam anayunan na iti dua abaka. Iswa parcinta di talaw. Nagaduunay tatang. Ado kat ti isabat na mapartain. Ngam datay alin na lakyan. Ay, baganan to kung ay sudan ti aggastos iti kasaryaw. Ay, kababain. Kat no nayunan dati maparte, di na saya at tatang. Saan? Datayaw ti linalakyan. Iso arumbang la adak-dakal ti gastusan tayaw. Ay, masapul adakkel sa lunan ti maramid lakay. Tanay, ado ti dumar ay iti kasar ti anak ta. Ay, wala. Agpakayo akon inton bigat. Kay nagpaaramid akon iti salunan. Ije kataltalunan ti pagpaaramidak iti salunan. Tapno nalawa. Ay, wan, may mayat ijay lakay. Pakitaan taman jag balin nga balayan ta. Padekorasyonan ta iti bungga. Tapno agbilib ka data. Nabakbak ng tamilang nga adayaw nga misuda. Mamayano, dadagada. Ang mga nulugan lang ti adakadakwada. Ada mo las-lastog ja balayan mo lakay. Kundi sanglas nga urawa mainit. Nakasapatos pa ya ka nakapugpudaw. Ken nagado susi ija pantalon na. Kaslay gaggagara na pagkiling-kilingan. Huwag nga rab. Iso apakitaan taman. Pagbalinin ta abungga ti kasardaramaon. No kasapulan ayo tangan ta iti ustaw. Hay, aramidin ta bakay. Ramaw na na. Mangabang tayo iti kumbuin ton kasaryo Ay nasa aning tatang. Nangina ti abang. Kurang ti urnong ko korta. Dakabi ti makamok ni nanang mau. Di mo problema anday ta. Saan nga min ang masapul day tatang? May mayat no da kumbo. Tada pa'y dancer da gijay. Sa bali pa'y dagitay singer. Tatang? Pa'y benda kami iti inam. Tada kami taggastaws. Saan na ka? Wilay Baraok. Di mo tagpapautang ka. Uwan tata. Apay, umutang kayo? Ay, Uwan Baraok. Hanggang di mo ipagbaga iti sa bali Ha? Ay kayo wala tata. Di kayo madanagan. Hanggang, no di kayo makabayad. Kapilitan ngay bagak iti sa balay. Agbayad kamin tao Baraok. No kaya't mau. Ikaw lateral ko di daduma a porsyon ti talon may. Talaga ka sa pulak ti kolateral. No dakil agatan ti utangan nyo, tata. Dakil ayat ti buludon nyo. Medyo dakil, Baraw. Nanang, nanginaunay ti gaon nga abangan nyo. Diyay mat nalatak asyap dyan na panan yun. Iso nga rod ti kayat may kanitatang yaw. Ay na nagastos unay no iti ti pagabangan nyo. Kung nagdubli ti presyo da iti daduma asyap. Kat uray at least, napintas ti quality da ijay. Parihas mo lang. Kan maysa, saan may kaabangan? Ipadait may ti usaran may kadagiti abay, kantay gaw ni Tere. Anya? Kat, pangusaran yung tungay numalpas. May mayat ano abangan nyo, tamaminsan mo't lang mausar. Mabalintuma nga ila ko no kasanaw. Basta, kasta tinagsaritaan mi kanitatangyaw. Anya? Adapay ngamin pasurot da abakla ang mga ayos kada kami. Make upan da kami. May raman iti package da ita.
Kamabalin mga oras siyak tulatan tag-make-up kada kayo. May mayat dagi jay tay expert da. Mabalinda pa ya patangusan to'y flat nose nga gong kuno ko Bongga unay ti kayat dananang kantatang akasarmon to Ramon. Nagdakkel ti magastos. Diyan mo kadakwada mana. Ipilit damay. Unak lang aruto nga oray simple la akasar. Agpilit damay. Isuda ti makakaamong agdisdisis yaw. Ay nahati pa idaading ko. Tanay narigat ti pampanunutan da. Pangalahan da kumangay ti kwartada. Umutang daman siguron amana. Ay, unay mo't na nagitya dadakkel ta. Feeling back nang dantumo ngamin. Amumatan ti style da na ng gandatang manang. Di da kaya ti partapan. Saan da nga agpatew. Nga uray awan mo't maikarkarit da kwartada. Hello, Tere. Umayak di tabalayo ita. Kailiw ka na makita. Ay, ala, sapay ang wanak ijay balay. Simuro tak kami nitigayim ko. Aday natin daran mi akasar. Anya? Sa di ka pa agpakadaman. Pasensya kan nalipatak matan. Agdardaras kami ngamin. Kaano daawid mo? Inton bigat pay. Maturog kami kano dito'y balay ti may sapay agayim mi. Anya? Sige nga ron. Inton bigatan nga umaya. Siyak tulatan ti umay dita lugar yu Ramon. Tauray umianak dita balay yu. Kaano ngay Terry? Jack paya mo. Kwa. Into no may alawas siguro. Tadapay papanak iti sumarunungal daw. Anya? Papanamanan nga eh. Kwa. Adawan na natin daran mi akasar, Ramon. Anya? Nagdakkel ti salunan nga para medyo atata. Dakdakkel meten ngan tay gym ti barangay. Ay, wala baraw. Tay, inawis mi ngamin ti buong barangay. Ken impos mi ti social media. Iso asiguradaw nga do ti umay. Ay, anyan. Damag ko nga do ti maparte inton kasarda Ramon, tata. Ay, wan baraw. Ay, ado talaga. Iso nga ora gitik out to amin adumar ay ke mabalin. Ay, anyan. Ay, kung umay kan tumakisala awili, tadun to ti umay ababalasang. Asos! Nagpipintas ti singer ken dancer tay kumbong nga abangan may. Ha? Umayak to lang makipangan, tata. Diyak to makisala. Tanarikat ti mabaot. Bautan nak ni bakit kaw. Dagi tayo baros ti makisala, tata. Ay, wan makiti Ngano siya? Ay, nagsalak to Di uray man adda ni bakit kaw. Makisalamit ano kaya na? Awamat siguro ti makunamaw na balayan. Ngaming ka glop-lopyas ti sagana. Ay, gano'n tapalayan. Nasobrahan sa ti sagana. Naimpag no saan ang madadahil dagi siya apalayan. Saan? Tay bagak nga gitik out dagiti tataw. Aywan gaya. Nakita yun, di binalon mi adwa akaban, abagas, apalayan. Naluto nga tamat lang. Ay, jak pinayluto na balayan. Insubli da ijilugan maw. Ha? Apay nga'y abalayan? Ay, wala tado ti bagas may. Aglup-lupyas ti irek iji sa rosar may. Ha? Ibatik tulat tagarutan na balayan. Tapno saan min ayaw awid? Ay saan? Yawid yung balayan. Ado nga ron ti bagas may. Ken, yawid yung toki day. Dagatay sobra akarni Tado ti karni mi dito'y abalayan. Agparti kami lang no kaya may. Ano ati dingwan mi dito'y? Ay, saan na balayan? Tado matlat dingwan mi dyan lugar mi. Ado tiba kami jay. Ado matinwang mi balayan. Ado pa'y ti manok ken paboy may. Ken nagado pa'y ati kalding may. Oh. Mala balayan. Intrakit din asikaswan dagiti agsangput abisita. Ayan tay parwad ngay bakay. Ada ijay siled. Indulin kaw. Ay, binilang mo numanaw. Ay, saan pa ay?
Ngam adulakit ni Dayjay, na napuno tay karton na nakay kabilan na. Nagdadakkel matitinda parwan. Mayat ano kasta, ada pagbayad iti utang. Nanang, nangikabilan niyo iti parwad mi nagkasar. Ay indulin ka o. Apaya, apay nga inalayo, kat kuko mi nga agasawa Dayjay. Ay, nalipatan mi lang nga imbaga. Ay, iyagyo, tasyak ti mangidulin iti Dayjay. Kasarita mi pa ati Saanan ang masapol? Nay. Iyagyo kit di tagawid kamin ka ni Papang. Saan kayo umiyan dito'y balay? Balasang ka? Saan? Tanagalas mat ti ugali yo. Ha! Apay akas dya asawa amramaon. Ay, diyan nga ruda mo, tatang. Kalaat mo tan nga imungay. Apay inagapa kayaw. Saan mo, tatang? Sa mas dawak no apay akas dyan ni Terry. Ay. Andan sa bulan-bulanan na. Terry, agawid ako ngayon dyan balay. Di mo't nagsaritaan ta, ngay dyan itong balay ti pag nailanta kalpasan ti kasarta. Manjak, jak kayat ti ugali dagiti dadakkel mo. Naupay ako ni ti pamilyam, rupat kwartada. Ha? Agsinatan, Ramon. Saan kumamatakas ta ti pagbagama, Terry? Basit aba nagdayta apang gapuan tang agsina? Basta agsinatan. Jak kayat ang makita ti panag-group-groupam. Terry, agsubli ka. Papanaman nga eh. Terry! Oh, pasensya mo tayo na, Kuramon. Talaga akas dyan na nusumro. Ha? Anyat ka, Diyosawan, papang? At na diferensya, ti panagpampanunot na nung dumaramon. Nangaro na no saan ang nakatumar. Sumro ti kas dyan nga ugali na. Iso pasensyaam ko man. Tanututupam, dangran na ti bagina. Di na kaya ti makonkontra. Anya? Sabay kong mata maanusam ti anak Kuramon. Hello, Terry. Pang-aasim ka di Agdil na tamanan. Basta, manjakon, Ramon. Naumakon. Saan kan nga iayatan? Agsinatan. Sumapol ka iti sabali nga asawam. Bye! Hello, Terry. Hello. Anyan? Anyang iti nagsaritaan nyo iti asawa, anak kaw. Naayayom ka di madlaang. Sana na. Talaga kahit nanti makisina kanya. Makita. Pudno ti atap ko nga da bulan-bulanan di asawam. Ay, opo. No di na kan kayat. Paybayamaw. Di mo ipilit ti bagim ken kuana. Ang mga problema kan tupay din na kayaw. Ang mga konsumisyon kan tao. Iso paybayamaw. Kasadungay lakay. Anyagay ti pagbayad takin ni Willie, itinautang takin kwa na kwarta. Ay. Problema nga raw tayo nalam ni Tiri di parwada. Munday di tinamnama ka pagbayad ka. Ay na, anyan. Insaganaan ta iti husto ti kasar. Naggastos ta iti dakkel. Agsina damat lagayam. Kalkalpas la ti kasar nga nagsina dan adagaos. Uwin nga ro da. Ay problema mo ti kastaw. Naipasubo talaka nga raw. Madi nga minti inaramid talakay. Nasubraan ta tinagpalastog. Nagpalanggwad ta. Iso na ipasubo ta. Uwin nga raw. Ay napawag bababawi bakit. Agpada kami kanila kay kong agbababawi gapu iti naramid me. Namiris may timbidot me asaan gaya marumbang tagpalpalanggwad. Nang rona katawan mata talaga ti palpalanggwad me. Tapasig nga utang ti kwarta me iti daydiak kanito. Nagmula kami nga rod iti adwa prutas kanatang tapno mabayadan mi ti utang me kat kasi na nakabayad kami matlaang. Kat timat anak me ore kasano ti panangayayo na iti asawa na dinan na ayayo iso ang nagsinadan.
Musical scoring, Eli Palacio. Inyo Rose parity script kan parity drama ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami manen. God bless kada kayo amin. Manang Biyana! Thank you iti saan nyo pan nakaumamang tartarabay ka nagiti uploads tayo. Kat welcome kayo kanayon dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Pakasaritaan ni pagayam tayo a Flora saan naapudpud no anagan tintay drama itang. Kastoy man di ko na ni pagayam Flora. Dir manang biyanang adanak kwa nalaing agdiskitar iti masida. Ngam babaan ti dakas awagas. Banag apakaungungtan kan pakasirsirmonan na kanya. Rugyak nga rod ti agsalaysaan. Manganan na lang. Nakaluto akaw. Adyagay day talinutom amasidaan day. Karni manok nang tiliwak iti manok tayaw. Adya tiniliw mo ngay. Kat pasig nga ukop dagiti nabati ang manok tayaw. Pinartem tay mangukop? Ay, kwa. Bagay! Umayak man! Anda kayo! Madali ang kail. Madamdamay tayo ito ang mga nanang. Kalubak pa lang dagito'y taraon. Ay, dumanon ka kabagays! Mapukpukaw tayo kawitan na manukmay. Awanlat na idaw-dawas dito'y balayo kabagays. Ay, nainjak ang mga Awang matimimay, kabagays. dito ya sa bali, manok ang kail. Napanan na katamanay. Agpukaw mo tandag iti manukmay. Maikatlon na dyan na pukaw. Anya? Hamang anong nagtalaw mo tinang kail. Ag self-supporting. Kung saan da mo ngamin na mapakpakan na naimbag. Agtalaw da talagang. Pakpakan mat idaan na imbag. Nabuslon nga raw ti ipakpakan kaw. Iso ang naglulukmag da. Uy nga raw. Naglulok magdagiti manuyo ang kail. Sige tinakman sa pulay. Barang adala ang dito ikigay. Anday, ibagam man ti agpaiso kanyak. Binilang ko dagiti manok tayo kat kumpleto. Awan naksay. Nagalaam iti pinartim a manok. Ay, kaginatang ko Di agpaiso, anday. Kagpaiso, ginatang ko kini kumpare. Ay, agar-aramid ka, anday. Amo konti style mo. Tinakaw mo manan niya. Di kayo mamagsaw iti kasta no awan ibidin sayaw. Anak dak, magatapan dak, iti sana na saya Lukas, talagang adumot itarakan mo ang manok Hay! Adarod na pukpukaw. Inulit ko abinilang dagiti manok ko Angam talaga ako lang ti maysa. Sapay di kadakkelan pa'y matakawitan ti awan. Apay ngay, napnapanan na ngay ngatan. Anya? Iti kasta kinado ti manok mau? Madlaw mo pa'y lang at kurang na. Ay kat siyempre, amok ti bilang dagito'y manok ko anya. 44 amin adadakkel. Ken 35 apiyak. Ken 87 dagiti agit itlog. Apay nagpik sa memorya mo, Lucas? Ay, katsiyempre, Anya? Ang mga nun na pa nakikaroba. Saan nga ugali dagito'y manok ko ti makikaroba? Iso ang masiguradong at tinakaw dadagi jay. Payamaw, tatumulong ang agsapol iti mapukpukaw ang manok. Mau, Lucas! Ang mga no at dala dita karoba. Kung tumot ngamin nga ipupukyo, dagita manok mo, Lucas. Di mo mo't ngamin kaya. Masyanak mat nga rod kadakwada. Imbilang ko nakasla kapamilyak dagiti manok ko. Iso adyak kayat ama ipupuk da. Kasi da. May mayad no nakabulos da. Tapno makapanda iti kayat da apa-apadan. Unangam, napukawan ka niti manok. Amangan no nayaw awanag. Sige man tayo nakasapulan ti manok ko. Manok ko! Where are you? Manok! Angkay Primaw! Angkay!
Apa ya? Ada nakita ka banyas iti asidag ti balayaw. Ha? Banyas? Weng! Isulaki di dagi jay tinangalay ti mapukpuka mamano. Iyaw! Anya? Nagdakkel ti tiyan na. Butyaw. Nabsog laki di iti manawk. Anya? No kasta, saan a tao tinangtakaw iti manok ka? Saan angkay? Krrrr! Krrrr! Ay, kurang man ang dagiti manok ko. Abay ngay, agsasarunumit ng ti mapukpukaw ang manok ko. Ay na. Lucas, apay kas laburido kang agpakpakan ka kita manok mo? Ay na, kurang man ang titarakan ko ang manok. Ay! Anya? Allah, apay nga. Agsasarunumat ng tipan nakapukaw ti manok mo, Lucas. Wan nga ron. Ay, awanin. Pahinino ta na maibos ni manok ka. Ipupok mo ngaminan. Tadamot pupukan lagi ti manok mo dita. Tapno saan ka nga problema? Nangala ang manon iti insangpet mo ang manok idirabi anday. Napido ko Anya, adayamat mapidot ang manok. Kawan mo na lang. Am-am mo kan anday. Tinakaw mo dagi jay ang manok kanya. Saan? Napidot ko na lang arudin. Sige tarumara. Inak ila ko dagi ti manok ka napidot ka. Isublem dagi ti manok. Saan mo ako ka dagi jay? Pangisublang ay kadya maam-amot aking kuka. Napidot ko na lang arudin. Nagtalakay ma. May ranranod kay lang arudin iti mapaglalakwak. Agreklamo kay pailagmay. No kaya mo, Lucas? Tangdanan na kamang gwardya ka dagiti manok mau. Ha? Bantayak? Tapno sanda matakaw? Ay, manungay ti tangdan mo, Andy. Kaya ba sila nga? Umdasan day tamay sa manok iti may sarabi ay. Sagay sa iti rin nabii? Kiway! Manumila tamay sa amakisay nga iti may saldaw. Ay na, huwag na. Di parehas matlaeng, kasla mataktakawan ak matlang iti inaldaw no kasta. May sa iti makabulan mabalbalin pay. Ay, sana, nagrigat kag gwardya, Lucas. Agpuyat kang agbantay. Saan, ipupukulatan dagiti manok ko. Anday, saan anasaya ti kastangar aramidam? Apay di ka makonsensya? Haw? Pinapanaw ko na ti konsensya. Kontrabida la dahi tayo ti biyag ka. Anday pa nga asim. Sardagam ti kastangar aramidam. Kasanun numatiliwan da ka nga agtaktakaw. Di pagsardengan ko na lang aruday. Bay-bay anda la ka day. Masadota ko nagtrabaho. May maya magayam nga dahi ti kastay. Nanam ay pagkwartaan. Pagbiitambay. Rapi manay. Gundaway ko maninday tingagda ko iti manaw. Takawag pa yan. Ultimo dagiti itlog da. Tapno dami ilakaw. Ay, idapag pa iti silaw ka. Oray ta, mo matiturturo nga. Gan may sa silagmay. May maya no awan silaw. Tapno mas sigurado nga awan makakita kanya. Nay, anya day tag-igpila man day. Manok samay. Ha? Ay saan? Kawitan day tao isa na manawak. Ha? Nagloko kan. Kat manok mo na ti kawitan Nangalam di tayo. Ay kaginatang ko Ha? Sige ta, dardarasak paray. Adda nang ko maipapankin ni Ande, manang Flora. Adda atap da, nga isut agtaktakaw iti manok, dagiti kakaruba. Ha? Adamot na pukaw ang manok kaw. Ngamjak kayat apagatapan ti ka naka. Nang runak itawan pamanaginik kaw. Ngam kasaritam kumalatan ni Ande. Damagam no pudno tagwarwaras adamag. Ay, uwan ka bagis. Kasaritak to. Da pa man daki iparangdang tasang ida. Adaya may parangdang ay bitin siya. Ngampod no met nga may nga da isang sangpet mo ang manok anak ko. Gagatang ngaro dagi jay. Gida dumama ka mapipido ka kung itagda.
Basta di ka agar-aramin iti saan anasayaat. Tano matiliwanda ka, sigurado nga idarumda ka, anak. Nalasa na balay. Tagtalay na edak pala diti balay. Jak pala rumrumwar. Tapno saan da kapag panunutan iti dakes dagita akakaaruba. Jak mo't makitkitan ni Andy Lucas. Iwan nga ron. Manipod nagdinamag ti aramid na. Saan mo nga agpakpakita? Huwag nga raw. Nagbakasyon sa amatan. Ken, awa ng tinatakawan. Kunam, Ay, wala niya. Mapansakit di tayo atap tayo kinkuhana Delikado na dyan no matiliwan ng tatakaw. Agkay kaysa tayo amang idarong kankwana. Umay kay mga nain! Anyat ay ayabam di tama na kat nakapupok mat nagitay manok tayo, anday. Unay kidin, aya. Di kay ngumaniwa, di ta Agkurkura lata, tabarang nga daw may nga abuyaw. Krrr! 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 Na. Dagita na. Ay, sigay! Mangang kayo na, Manok te ka aruba dagita. Di umbayan nyo ata umay dagarod, mangang. No'y marubayan da. Manok tayawn. Anya? Nanang, mga sawa ka. Nay, asino ti asawaan? Kaya jay nubiyak Adayo nga ti lugar na. Iso nga jak yaw awid iti balay. Tiksmit ko nga main. Nagkita kami iti personal. Kat, ada pangasawa maya. Di uray simple la kasara. Uray may salababo iti handa ka mabalina. Ay, kit na saya at ano mga asawa ni Anday Manang Flora. Barang agbalbaliwan. Wen nga rod kabagis. Sapay kumaat agbalbaliwan. Tadanton asawa na mga nawakan kwa na no bilang. Tano siyak, di nakmadengdenggan. Kit, kaano ang mapantay makitungtong ka ba, guys? Tapno makasagana Itatanal pas ti kasaratan dyan ay. Agawid ta di lugar main. Ta ijayan ti pag naidan ta. Anya? Ni, kunak man wag na agtapay diti balay. Maburi nga di tayo. Awang mo mararami diti lugar yaw. Kat sumurot ta ni tatang amapan iji talon, ano kaya mau? Mabainak ka ni tatang mau. Agawid ta di lugar main. Ta mas komportable ijayan. Mababainak ka dananang kin tatang mo di tayo. Diya marami di kaya-kayak ko di tayo. Kay-kayat mo nga. Ay, kwa. Awang ngamin am-amo dito lugar yaw. Ure kayat ko ti makikaro. Baka awang mamamaw. Di makiamam mo kakadakwada. Kakabagyan mi mo dagiti kakaruba dito Basta kawitan dyan ay. No di mo kayat. Siya lang hindi agaway. Ay, isa na. Sumurutakan di. Ay, apay kay nagsubli ka man dito lugar tayo, Anday. Unak man no agnad kan iti lugar, di ba mo? Diyan na irwami di angkay. May kawak. Iswa nagawig kamay. Ngam, apay akastati sa uyong ay. Kasla diyo kaya tikada man dito lugar tayo. Sa takasta. Ay, nay, palagipan ka hindi At ang asawa, isungag balbaliw ka kuman. Noan niya ti aramid mo idibaro ka, di mo aramidan ita. Aday ta kay man ako nang kay. Sakbaya bagbaganda. Bagbagan nyo pa nga umuna at bagbagiyaw. Nagsasawo kayaw. Kasla kailan na santuan. Agpapada tayo bilang agbabasaw. Ay, di nakpilosopuan tapag saya atam ti bagbagak. Agbaing ka kumait asawam. Agbalbaliw kan Anday. Ay, no kasta. Adamanan day jay nga Andy. Hoy, agnaigda ka nun dito lugar tayo. Kadwa na di asawa na. Anya, hay, delikado man nga ruden Amok ti kayan mo asawa Lucas. Barang agbalbaliwan
Ta nangasawa mo tag. Ay, wan nga ron. At ang asawa na ang mga nawakan kuha na iti madi nga aramiden na. Naimbaglaangan at ang asawa. Dahil jay siguro tiwagas, tapno agbalbaliwan dahil jay akaaruba tayo. Ay, si kagayam ti asawa ni Andy. Wan. Ay, siyak ni Lucas. Karuba na Andy. Siyak mo't ni Janet. Ay, naimbag man, ta nakaasawa mo't lang ni Andy. Napintas pa iti naasawa na. Ay na, nagswerte. Ang maguray ka. Nabayag kayo nga agam-amo ka ni Andy? Sakbay ang nagkasar kayo? Nabiit kamla nagam-am mo. Sumagmamanula abulan na nagam-am mo kami. Nagkasar kami. Ay, ganern? Ala sapay la kumata naragsak kayo akanayon ka ni Andy. Agbalbaliw mo't siguron. Ha? Anyat kayat mo asawan? Ay kuha. Ay kayat ko asawan. Sapay kumata agsingsing put akanayon ni Andy. Ande, akin manok iti magpat di tatawa. Manok ati karuba. Abogam ma. Maruam da kita. Ay, saan, Ande? Di mo abugan. Tiliwag day ta manok. Anya. Tapay ati limumay. Kat, amo mo na. Ha? Mala, aglisi ka ta tiliwag day ta. Expertak nga agtiliw iti kasta. Ha? Mala, ingkay saganan dagiti Ricardo, Ande. Tanay mas ti si datayo ita. Nay, akin kaldeng dita insangput mo, Janet. Nakitak man ni Jaydalan, nanang. Marikmik ka marikmik. Inyawid ko na tawa mo akin kukwa. Nayawawan da. Sayang mag, iso nga hinukod ko na. Anya? Anday, lakay, ayan mau. Anday, isagana mong tayo suka kung tadumari ka daw. Woo! Ay na. Kunakluad dan mga tipakan ni Ande, iti pa nagtaktakaw na agam. Pada na magayam amang ngagam tinasawa na. Ay, kasanudaytan ngay. Nukasta, kalding mo jay nangisit ti kolor na nga ababatisara na barok. Wala na, Flora. Awan matay. Itay pa'y lasap sa pulag. Ay na, mapan ka ijay balay. Darasam, tadi na pa'y pinartay. Ha? Aday jay balayo ti kalding ko, nana? Wan! Ala, darasam, mapan kan! Nay. Apay anya nga iti asurat, nanang. Sumon, day taka na kayo nga gasawa. Ha? Apay nga da sumon, may? Kasta ti rumbang ka na kayaw, tapno ada pagdakman yaw. Anya? Pasensya kayaw. Ngam, jak kanunungan ti aramid yu iti asawam. Jak insurukan ka ti agtakaw, ngam no apaya kasta ti aramid mao. Isu asangwan nyo, tinagbasulan niyo. Nanang. Nagdarom dagiti tinaktakawan niyo iti asawam. Isu asangwan nyo ti bunga ti aramid niyo, Anday. Agmultata ka no, lakay. Huwag nga raw. Ay na, pangalanta nga iti pagmultata bakit? Naimbang na siyan da ka data. Pinagbigyan data. Nagdiskitar ta pa iti pagmultata. Ay, alam, saan titawid mo kaninanang mo ta isaldatan? Ay, saan amabalen? Agtrabaho kayaw, tapno ada pangalaan nyo iti pagmultayaw. Nanang. Saan aday tagnamnam ay ti ambuyaw? Agsalukag kayaw, tapno saan aday taagtaktakaw ti araramiden yaw. Agbalbaliw kayaw, ta saan anasaya ti kasta nga aramid. No di kay pala agbalbaliw, amangan no ipangato danton ti darum kontra kada kayaw. Makaammo kayo no mabalod kayaw. Sinersermonak dagiti agasawa ket binagbagak ida. Ket ti pagyamanak dimngagdamet iti pamagbaga. Ket nagsalukag da. Ket ita adan pagtagilakwan da ija ilimi iti prutas ken natnateng ket adameten lima nga apukok kadakwada. Alakastan ti pagayam mo, Flora.
Alagagayan, di tamanan, tinagpatinggaan, day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose, para iti script, kan para iti drama, di pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan, God bless kada kayo amin. Manang Biyanan! Hello everybody, kumusta kayo manan? Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod kanipagayam tayo arisa, saan napudpud no anaghan tintay idrama ita. Dear Manang Biyanang, no adda kasaran iti lugar mi siyak ti kaunaan a present, tanausamak a makisala. Kabailak ti makipinuyat basta sala ti pagsasaritaan alistuak. Katap no nalawag ti amin, rugyak ti agsalaysa. Agsala naman natin. Ay, sa kamad gayam data, Elmar. Katuan agsalata. Nagyaman na ka din nga. Kunak no, mauna anak manin amang salagin ka, Risa. Imbag. Tas saktiin mo na anang kurtis yakin ka. Pag-iinagawan da ka ngamin dito sa laan, Risa. Wan nga, Rod. Saan ka kadi ang mabamban no kagsalsala, Risa? Ay, haan mat Di ora agpat-pat nga agsasala tayo. Hana ka mabanong. Sa bagay, nalaing ka ngamin ngagsala. Han mat onay, Elmer. Ngamragsa ko ngamin ng tema kisalsala. Ura ibagada nga kuto-kuto akiti salaan At least kat agin enjoyak. Uwan siguro, ado tagar-aram kin ka iti salsalaan. Uy, ado Ngamawan pa iti inaklon ko. Awan mat nga mente makurso na daakan niya da. Pasigmat nga artak dagiti agar-aram. Deja ko man nasyang pati kayat ko. Jawan ti bisyo na. Aya. Ada nga ta pakaikarya no agara makin ka, Risa. Hanak man nga luklukon iti kasta taba ka mamati ak Elmar. Uy. Saan ka mga rabrama, Risa? Agpaiso ti bagbaga. Ay, pasensya ka na dito yung salaan ti pagdatdatulak ka. Bayan, taumayak to yung balayaw. Taumayak agaram. Ay na. Okay lang mat nga ora ito yung ti pagdatunam. Awan mati problema. Sigurado ka, Risa? Uwan. Danag mon aya. Sige kay di. Nag-ano ti mga araram kanya kiti salsalaan. Iso nga, nairuam ako ni ti kakas. I love you nga, Rod, Risa. Ay, sigurado ka? Uwin, Risa. Idi pa'y lang agayatakin ka. Nagpintas ka ngamin. Kan amok anasingpet ka. Ni, nagsardang matante music. Ay, intag tugawan. Madamdaman ton nga song batak data niya. Inton sumarunong agsalata. Sige, intang nga nagtugawan, Risa. Di kan panawan iti nagtugawan. Tapno, sigurado asyak ti makauna ang mangisalakin ka. Dahil dyan iti ararman, kuto-kuto ti salaan. Uray sa dinwa salaan ka always present. Gagangay na atatang tabalasang nga ron mo. Kan saan mo lang iso ti makisalsala? Wenagam iso ti numero 1 a present iti kaskasaran. Awan pa'y langanan na asalaan da dyan. Gagangay na iti balasang datang. Balasang nga ron. Manual lalaki, hindi nangigigam iti sikit na. Saan na mabilang? Nagsardeng tumot lang makisala. Intun nagdan asawa na tatang. Nagagatupay ni Risa. Nagagat ang makipurpurdiya. Sa bagay makiday. Ala, makaamu ka. Isok kaya mau. Hanggang, kaya nakangata. Dakay tinamlamak tatang. Aklunan na kon iti mabigla dyan. Nasingpet ni Elmar, Risa. Nagagat pa'y abaro. Nagasat kalakit din no iso ti pakiasawaam. Iso nga ron nga aklo na kon lili. Kaskan ko na nga ti type ko. Diyan nasingpet nga lalaki. Swertim ano iso ti makagasat mo, Risa. Kat, aklonum ka din na talaga. Uwan
Kadno ko na nga ikasar na. Wan ko na nga dagusan na. Apay akayat mau jay man nakisala nga anak ko baraw. Wala na. Ay hetik ni Risa. Kin sigo dahil nga amok aman nakisala, nana. Ay na, day tati pa kaung-ung tan na kanyak nukwa. Ta saan amaan anawa. No imbaga na amapan, mapanlat ta. Basta damadamag na kasaran. No jak mo palubusan, aglibas. Baybayan nyo lang, nana. Tagagangay ti balasang Mayat kiti Sabno adda isala da ije salunan. Dagiti daduma babalansa. Mabaindang agtugaw ije saluna. Ije kasip nga tante ayanda. Ay na, no ni Risa. Awan baba inday jay anak ko. Isaw ti kaunaan nga agtugaw iti salunan. Awan problema iti daytan na. Paset ti biag ti balasang ti makisala. Kasano nga abalayan, kaya't matan di kita anak tayo tagsimpa. Agkasarda ka naon. Ay, kano kasta ti kayat da, awan problema. At dadamutin iti husto nga idan. Iso nga may kamay tapag sasaritaan tayo ti kasarda Elmer, kanti anak mo, abalayan. Ay, kawan na. Tulagan tayo nga rudan. Uray simple lang akalaysa. Tinapatag, mabindisyonan ti panagasawa da. Dami di maaramat para iti panagkasarda, balayan. Tangay, maminsan lang mapasamak iti biyag ti tao, ti kalaysa. Ay kaitid tayo na ti amin nakabayalan tayo. Tapno napintas, kay naragsak ti maangay kasarda. Ay katwan abalayan. Sige, mangisabat kami iti may sa ababoy. Madakadakay tayo ta balayan. Tato siya, okay lang nga oray awan ti sabat yung mapartay. No kasta ti kunayaw, pagyamanan may. Papanamgar daw. Inak man nagbuya iji salaan, nanang. Ado ka nung tibisita, Kent. Ayan di madang mo ngay. Apay ngawan man dito'y balay. Diyakan mo. Imo na siguro iji salaan. Amo yung matanda jakabsat ko, kasapaan, no salaan ti pagsasaritaan. Anyan day jaya kabsat mau. Ada nga rod nobyo nan nga kuto-kuto pa ila iti salsalaan. Nay, ada ka magayam dito balay, Elmer. Kunak no ada ka di kasaran. Masatutak tatang. Nabanuga ka naggapo di talong. Kunak no kaduam ginubiam makisalsala ijay. No kasta? Aday generisa tatang? Kewain, mayati sa sala na ijay. Diretso ti panagsala na. Ewan pa inananan. Kasjay ti asawaan. Nubia mo ni Risa. Ang adda pa ila ija makisalsala. Pag sisinublatan da ngay igaman di si ike na. Wala. Baybayan nyo. Tay papas na ti makisala. Balasang pa tatang. Tentong nag-asawa kami. Agsardeng laki din dahi dyan makisala. Wenagem agnobyo kayaon. Apay, di na impaka dati ipapan na ijay. Saan kalugaran tayo mo dyan nagkasal? Saan na masapol nga ipakada na pailaang tatang? Ha? Inton bigatan ti kasal Teresa. Wan nga rod, Elmer. Iso nga maturog ta iti agmalmalamtan ta. Tapno makacharge ta. Ta sigurado nga mapuyat ta. Una, mabalin mo nga oray di tanto makipuyat intong bigat, Risa. Maturog tantong iti oray alas 10, wano alas 11 iti rabi. Bay antay da agsasala, ta maturog ta. Ha? No makaturog ta sigurado ngamin nga naariwawa inton bigat ta adumanan ta agsasala. Ay na, excited akon, Elmer. Oray siya ka. Nakaraglagsaka nga raw. Ngayon, maasawak mo lain ti babae anabayagan akras ko. Ay ayatan ka, Risa. Ay ayatan kamat, Elmer. Kita im jasawam Elmer. Kasaryo ita. Ngam isukat ti makakaada makisalsala. Baybayan yung tatang. Tamaudin apan nakisalan rito. Bayan nyo magpapas.
Ay, insukatan na pa iti hustaw. Nagpalda iti nakiteng. Uray ko man o si kati kasala na. Sa balimay. Si ka ati rumbeng nga mangisalakan ko na takasaryo nga raw. Kain rumbeng la kadwain na ka dito'y lamisaan na nagtugawan niya o. Agtugaw ko malang dito'y Ala, baybayan yung tata. Saan na balay? Tamaudi itang napanlakisalan. Risa, maturog tan. Tapno saan tama po yata. Baybay amon nagitagsasala dito sa luna. Jakmat nga ron makaturog no adda na ariwawa, Elmer. Umayak lang agsukat. Tanin, naglingling atak. Agsubli akmat lang dita sa lunan. Anya? Apay, di ka pa nabanlog kaya? Haan? Ipabas kung ti makisalatad kataadan asawak. Saan akong nga nawaya, iso nga palugudan na ka din. Ay, alang nga ron, mapangkan. Ngam di ka unay agbayag Urayak ti pa nagsublim dito silid ta Risa. Ay, maturog kalatan, Elmer. Maturugak tulatan no makaturturugak. Ala, anya pala kukuam dito sa lunan nga manang kat parbagunin. Itay pa'y asimrek ni Manong Elmer dita balay. Apay, di ka pa'y mapan maturog. Jak nga ron makaturog. Ngalaw-ngaw kayo matlang. Iso nga makisala akmat Ay, kasaryo, ngam si kati makakaadang agsalsala. Adan asawa manang. Saan ka nabalasang? Kabibiyang mo kumangamin ay agardo. Las lang arudan nga agsalak. Baybayan na ka di. Nalpasan ti kasaryo kay ni Elmer, anak ko. Agbalbaliw ka mat siguron. Saan kan abalasang? Isu nga agtalinaed ka kumani di balay da Elmer. Ay, kastoy gayam ti biyag ta ada asawa na nanang. Hanan nga kaslay jay sigud nga nawaya. Wen saanan akas idibalasang ka, amakapan ka iti sadino man akayat mo apapanan. Ngam ita, adan asawam, adan mangigawid ken ka. Ay, sabagay nasingpat matkit din ni Elmer. Patsak nga hanak nga paritan day jay iti kayat ko nga aramiden nanang. Aramidem nga? Katno ada kayat ko nga papanan akas jay. Ay narisa, agtalnakan kunakmat nay. Di kala agbain, adan asawam ngam agbulakbul ka pailaang. Sabali idibalasang ka, sabali ita. Makaburi nga ron matagigyan iti o nagtibalay. Kaslahanak nga makaangas wadak lang iti balay. Kaya kaya't ko tagal-aliwaksay, nanang. Elmer lakay, ada nga iti agkasari di bangir nga barangay. Makikuyugak man kada-adiyang ko niya. Apay, amom jag kasaraya. Haan, ngam nakit-kitak. Inakman agaliwaksay. Mano nga minan nga bulan nga nakakulungak lang ito balay. Ala, basta agawin ka dagos Ingkam lang makipangan. Ala, di kan sumurot manang. Da kami latan ti mapanijay kasaran. Da kami lababalasang ti agkukuyog ang mapanijay. Ha? Anya ka matin gardo? Apay nga paritan nak? Tinakto pa'y paritan di asawak. Si kanto lakit din. Ala, kababain. Si kalat ada asawa na makikuyog. Agtal na ka man matgardo. Nung kayat mo di si kanta agbate. Basta sumurutak. Kakaiso na nga pinalubusan nak ni Elmer. Aginjuyak pa nga galiwaksay kabayatan ti kawan pa ilan ti anak me. Saan sa amot ang nagawid di asawam idirabi ay Elmer? Nagawid. Parang hindi sumangpot, tata. Anya, nagpatpat nagmanay na nakisalsala. Uwan siguro ta salaan mo't yun na panhanda. Ay, agruaman day tanga asawam. Ungtam ngamin mo't pampanuy-nuyam tumay. Diyak kahit nga gaba kami tasawak, tata. No kaya't mo di siyak ti mga tipakin ko uray ungtak. Ay, saan tata? Ang mga gumura, kanya petaramida na. Adda kan nga asawa na. Ang mapampay mo ilag papaigam iti sikat iti sa bali alalakay. Ay tunkuan saan la adya sikat na tig-igamandan. Ala, baybayan yung tata. Nagkari mag-ideya, maudi ka nun day jay apan nakisala na. Masikog ka kano ko na ti doktor bakit? Sumatlagay ang maaglala tutak.
Awan gaganay kayak. Ay, makapasadot matirumwar. Sapay ada kayat ko nga kanan. Anya dayta. Iba ka ma. Tainak mangala. Tanuawan dito lugar tayo. Mapanak ija ilita man lang. Yala anak man nga ro iti bulpen kan papel. Isurat ko dagiti kayat ko nga kanan. Ta iso tiga tangam niya. Sige, mabit lang. Bakit? Nukasta, masikog kan, Risa? Una nang agduwa nga bulan ng tiin inawak. Isumat la di kan rumrumwar ah. Madmadi mat ngamin ti bagbagik. Iso nga agkulkulungak lang ito yung balay. Ala, ano sampay lang? Kasta talaga ti aginaw. Naimbag to lang malampas am ti nginaw mau. Ta makarwar kan tumanan a makikaruba anak ko. Ay na, nagmayat gayam no aginaw ti kabsat ko. Agtalin na gayam iti balayda. Ay, wan, taglaladot ka na. Awan gaganay gayan na. Iso nga agid idalat kukuan na. Santo lagayam aglangan iti salaan ni Manang no agsikog. Hikat mayat ah. Nakarkaron to siguro nga agtal na inton makapagpas ngayan. Ta syempre, addan ton anak na apangibukbukan na iti atensyon na. Ay, mayaton tirek na Elmer. Nalampas akon je pa na ginaw ko. Ray mawatak pa yun. Kan saan akon ngaglaladot. Di nasaya mo kasta ba kay? Ay, rumwarak man nga rod niya lakay. Inak man agbuya dya kasaran itabuang nga baryo. Anya? Maluman. Ideal daw kumaana pang ka. Ay na, napudot ideal daw. May mayat numalam. Ay, may liwakon nga agaliwaksay. Isala ka kumare sangam. Masiko kamat. Saan mat nga lapod data, mang kardiyang? Nalay nga klatamat nga agsala nga ure masikuga. Aya! Ala, umay ka nga rodan tayong tagsala, mang kardiyang. Kakaiso na nga nakarwarak manan ije, walay! Ang mga numabuyan no ka nga adiyang. Sanan, angaw ko lang dadjay. Ay, na umay kakigdim! Kabalak ka naman! Umay kay! Ay, na. Ay, pasensya kan, Elmer. Narabyan na nga nag-awid takas ano kat nagbuyak ngamin pa ijay salaan. Nakisala ko naman. Ha? Masikog ka. Mapan ka pala makisalsala dita. Di mo pampanunutan ti salon at yaw iti sikog mo. Sorry nga rodan Elmer. Di kan rumah dito balay, Risa. Uray addag kasara ka rumah. Di ka rumaray. Tano aramidem ti kasta dagas ka kanyak. Ha? Di tabagim lang ti pampanunutan, Risa. Di mo pampanunutan tagbaling anak ka. Agnagam ka kuman. Manang, pagsayaatan nyo iti sikog buter aramida ni Bayaw. Madanagan laki di dayjay. Saan ngamin ama iparabang ti agpuyat no masikog kang? Itala ngamin nga inong tanak di asawa. Basol mo Apay ngamin na makisala ka bailaang. Masikog kan. Apay, di ka agbyag no di ka makisala? Mabalin mo matla ti agsala-sala iti balayo no kayat mo Idi pa katkaslak nga bagtitan nga agsalsala nga awan kadwa na. Urawawan mata. Basta likli ka mo, ti mapan makisala. Tani, dakulan ta tiyan mo Babae, timpas ngay mo bakit? Nagpintas nga ubeng. Uwin nga rod. Ay, imbag ta nakapas nga yakmat laangan. Awanan tinadagsan ito itiyan ko. Wala, nagpapiksa ka, Risa. Tangkadam ala imbag ti panagpas ngay mo. Ayabak nila lang, taisupay lang timang patanggad kain ka. Tapno makatrabaho bakay. Lakay, nakatanggad akon. Napiksa akmanan. Mayat tapno napiksakan ang mga wawil iti anak tabakay. Bantayang mampay di anak tata da papanak Ilmar. Papanam. Ay, kwa. Inak man makiatindir iti kasar. Anya? Ay, di ka mapa. Bantayong kiti tanak ta. Alamat ton. Ita lang mat. Promise. Saan ko na Saan ko maanatangkan ti ulo, Risa? Nanang, ni manang jak salsalan ni.
Kita nyo, maya ti tsatsaan na nga uray uban na ti anak na. Ay sus, uray lama ipalapalayo kan ti anak na ngagsalsala. Ay naglukon day ta kabsat mo. Inkay anawaan, di nakmat ngaming dengdenggan. Mal, taibagak nga isardeng da pay Latin music. Tapno agsardeng agsala di kabsat mo. Bantayan man pala ang daanak talakay. Papa naman ay. Inak man agbuya diya kasaran. Kan makisala ang matan ada mangisala kanyak niya. Ay, ala, mapan kan. Bantayam diya anak ta. Basta mapan kan, Risa. Nanang, nakita yu dahil markan diya anak me. Ne, saan ba't anak ka? Apay, napanagdaya. Ang kung amin nasangputan ni Suday jay balay, di parbangon. Pati nagijabat badudawan matan. Anya, napanam ngamin aya. Apay aparbangon asimbangpet ka. Kwa, napanakmat lang nakisala. Dayta ti maganap mo. Pinanawan na kalakit din di asawam. Ha? Napunwan siguro di asawam iti kasta nga aramid mo. Kanayon na ka nga ati paan amapan agpuy-puy at makisalsala ngam nagtangken may taulam. Awan dengdenggam. Anyagay ita, nauma siguro na adya asawam. Nanang, birukan tayo ko madahil markan dyan anak me. Pangasiyang. Sinapul mi nga rod asawak kan ti anak me kat nasapulan mi metla ang ida kat inalak ti anak ko. Nakasang tinapasamak, tadinak matan sinublian ta asawak. Pimanaw kat nagtrabaho ita dayo a lugar. Sinurot ko kat nagpakpakawanak kan kuana, kat impakitak ti panagbalbaliw kon. Jak ngamin kaya tamarakrak ti pamilya may, iso ngayon karigatak ngay nurnos ti amin kada kami. Alakastan, ti pagayam mo, Risa. Alagagayam ditan, tinagibusan wano nagpatinggan ti pakasaritan ni pagayam tayo Risa. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script kaniti drama ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami. God bless kada kayo amin. Manang Biyanan! Hello, gagayam at timanan ti pagayam yo amang kabkablaaw kada kayo itinaragsak nga oras yo amin. Adumdum nga ka nagbuybuya ita agundaway. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni pagayam tayo adura saan naapudpud no anagan, tintay drama ita. Dear Manang Biyanang, adda ka kay suna nga anak me, ni Bobot. Saan napudpud no anagan. Nagtrabaho ti anak mi iti syudad kat aday imbaga na sorpresa na kada kami iti asawak. Kat tap numawatam ti amin, rugyak ti agsalaysay. Kano nga gawin di anak ta, Dura? Kuna naman nga iti kabitan na panawan. Kat kuna na nga da sorpresa na kadata. Sorpresa? Nay, kanya nga iday ta sorpresa. Ay, kajak amo Basta, kung ano mo tapakaragsakan ta ka daw. Kanya ngay nga ta. Igatangan na ta nga ta itilugan ta. Nalabas ka mga agpanunot, Jaime. Pangalan na kumangay matitigatang na itilugan, kat manulat swildo na ijay syudad nga aghel-hel para ititrak. Kanya among ngay no nakapidot iti balitaw. Sorpresa nga raw. Ay, nan. Awagan man ta damagam no anya day ta sorpresa. Ay na, jak makaid na amang pampanunaw no anya day ta sorpresa. Uray siyak nga rod. Jak sa may turugan ay. Ala, awagam ta damagam. Mala na. At mabiitlaan nga rod. Takitaak no napunon jay in charge ko a cellphone ka. Hello, bubot anak ka. Anya dya ibagbaga, masurpresam kada kami kan itatang mau. Ay, nananang, di ka lang makaruray man. Urahin nyo kati ang makakawid Basta aday isang put ko, nanang. Anya ngay day ta. Lugan?
Uno motor? Uno cellphone? Uno anya? Ay na. Awan ka dagita nanang. Tao, ti sangkot ko. Tao? Sino nga'y? Ay na. Di ka na uray mo. Asawak na lang. Ha? Agpaysaw anak ka? Wala lang. Ay, apaw. Kapaw dyan na. Makasawa ko na lang. Ay na! Ay na, nagpintasan na dapat. Ay na! Ay nagsaya atin nga no makaasawan dyan nagtabakay. Ay, hehe. Wan nga raw. Ay na, kung naklanoan niya sorpresa niya ibang bagana, mga sawa magaya main. Adangatan urnong na pangasawa na. Wanan niya. Wano. Umutang nga ta. Tsaka mau, damagan tantaw no makaaway. Nanang, adda kami. Kaduwak tinobyak. Ni Darna. Magandang oras ninyo, Nana. Ganon din balasang ka. Ala, pumasok kayon. Hali kayo. Ala, umunagtandar na. Oo, mahal. Ay, Bobot. Masiko, ganito'y nobyam. Una na. Tanabayagin nagdintin na kami, Jesudan. Aya, nukasta. Inlimad mo, ti kaadat nobyam ijay syudad, anak ko. Una. Tapno, masurpresa kayo. Ay na. Nukasta, adan to nga ron ang puko, min Wala na lang. Anyagin. Manuabulan ng tasikugmao, Darna. Ay, magwawalong buwan na, tatang. Ay, kasta. Ay na. Ay, magagaran kami na maadaan iti apukaw. Apay ngay ngagtagtagalog ka. Apay di mo amo ti agilukaw. Ay, ikwa. Ilocano naman ako. Kaya lang, parang mas gusto ko nang magsalita ng Tagalog. Kasi matagal na akong nagtrabaho sa siyudad. Ay, Ilocano ka magayam. Ay na. Ay no siya, di nak mapagsao iti Tagalog. Agan nawil ti dilak kay. Malaksid no kapilitan na talaga. Sige lang po. Mag-Iloco kayo at magtagalog ako. Kanya nga itimbaga ni Bubot kang kadar na. Kaano nga itimbaga na panangikasar na kang ka. Ay, wala pa kasi siyang urnong, tatang. Kaya mag-urnong muna kami, Sige. Agsasarita tayong tao. No kasapulan nga agdiskitar kamay, tapno makapagkalaysa kayaw. Ay aramidan may, tapno agsimpa kayaw. Nang runa ka na ay masikukaan. Bubot, mahal. Sabihin mo sa mga magulang mo, huwag na silang magdiskitar ng kwarta. Kay, bayam, ano agdiskitar ta? Tapno makapagkasaratan, mahal. Nakakahiyamat, Huwag na. Tayo na lang ang mag-urnong ng pera. Kung makaurnong tayo, tsaka tayo magpakasal. Sige. Sikati makamaw, mahal. Ada kayo, ano kasta ti desisyon nyo, bubaw. No kung ayaw nga gurnong kayo pa, iti pagkasaran yung tao, ay makamo kaya nga raw. Tatang, tati kahit ko, mismo akwartak ti makaramat, para hindi pa nagkasarmikin ni Darna. Diyak kaya't nga umutang kayo. Kailaan ka ni Darna. Kasanungay no adda maibaga dagiti dadakil na. Tatang. Hindi yung pakadanagan da ita. Kahit saan kayo nga agsubli dyan syudad? Kasanungay ti trabahaw. Agsubli kami to no makapagpas ngay ni Darna, tatang. So, makipurdiyak pala dito lugar tayo. Yala. Ado makidit, pakipurdiam di tao. Ay na, may lakay. Magagaran ako namang saklot iti apo ko ta. Ura siya nga raw. Ay, nung babae ti apo ko ta. Sakto timang panagan, wine. Anya't ipanagan mo ngay. Panaganak tao iti Olivia. Anay ko. Apay nga gatos kamay. Nagadoanagan. Day tapay mo nagan ti ex mo ti ipanagan mo iti apo kam. Apay may salang ayat ti Olivia.
Saan mo't laday jay tiagnagan iti kasta? Kan may sa, nabayagan nga ex ko day jay. Imbis ang nalipata ka ko ipalagip mo. Nalipatan nga. Ulbod alaklakayan. Alaalaos taon. Di ka nagpasugnaw. Bakit? Unay kito na pintas bakit kun aya. Agungot man ako nakaon. Hala, si Kanton timang panagan iti apo ko ta. Tapno awan rirey. Antay, apit Tagalog ginubya ni Insan Bubot? Nagtagtagalog, may? Ay na. Kailukanwan matlaang ti lugar da, kanakan. Nairuam la kanu iti Tagalog, idinapan ijay syudad. Iso Tagalog ti sa una. Madlaw mo nga mintiayog ti sa una nga Ilocana. Apay nalipatan na ti agilukaw. Diyak mo Basta ko na mga ganawil kanuno agsaw iti Ilokaw. Mas hiyang na kanon ti Tagalog asaw. Nabayag mo gaya man nga danubya dya kasinsing ka. Inlimod na lagayam. Wala, nakatumpong pa iti na pintas a babae. Wala, antay. Ay na. Nagpintas ka ginubyanan. Nagtayag pa'y. Nataytayag mo nga Insan Bubot. Anya nga tatikinayat na iti kasinsing ko ngayon, antay. Na, si Kamat, gwapo mo't dya kasinsin mo Saan lang amadlaw ta nalampaw. Kinsan nga gibarbarbas. Ngam no agpokes dya kasinsin mo Kahit rumwarmat at ikinataer na. Oray agpapukis ka nagibarbas ni Insang Kaw. Kaslaad dayo kaya tan ginubya na. Tan nakapimpintas no maidiligkan ko na. Nauyaw ka matlaunay, pilaw. Ha? Apal mula dahi tayo dya kasinsin mau. Tan nakaasawa iti napintas. Idinto adya asawam kat saan lang arudin ang napintas. Chismo sapay. Ha? Masuro na kiti dahi jay apilaw. Kasla saan amamati ang nakaasawa ka iti napintas anak kaw. Dahi jay pa yung ngamin ti ko na yun, nanang. Naapal dahi jay. Kun naakaran iti chismosa nga asawa na. Nagbalin mo na chismosa dahi jay. Manipod na ki asawa iti chismosa. Umapal nga may, iso akas jay ti bagbagana. Napimpintas nga min nga adayo ni Darna, ngam dya asawa ti kasinsin mau. Ay, adayo mo't anana. Anya mo ti binatbat niya asawa na iti asawa nga. Ay sus, karkaron ton ati apal day jay, inton may pas nga iti apo ko may anak kaw. Aging nga min itakat awan pa'y anak day ti asawa na. Ala, baybayan nyo na. Di yun pakariribukan, di bagbagala ka na kayo. Di yu tutupan ida, nanang. Paapalak man ida, inton rumwar ti apo ko may anak kaw. Ay na, dakulan ti tiyan mo, Darna. Iti mabiit, makita min ti umuna nga apo ko may. Mabigat nga rudan ang sikog ko, nanang. Nahihirapan akong maglakad. Ala, an-anusa maun. Sana balay, taasidigan ti panagpas ngay mau. Nan, aprosak man. Ay na. Aprosak man ti tiyan mau, takasaritak man ti apo kak balasang ka. Sige, nanang. Ay na, apo ko kaya. Excited kamin ka ni Lolo, mamakakita ka. Ay wan, namuam ka din no lalaki, wano babae ito'y si Kugmaw, Darna? Hindi pa, nanang. Para suspense. Ay, wan matkit di Alang aron, kanayunam ti magna, tapno saan kanto amarigatan nga agana ka. Ag-exercise ka, balasang kaw. Kita man mabalinday tatalo akalding ama partay, into nagpas ngay ni Darna. No kasta, talaga nga ipartyan tayaw, ti panagpas nga dyan manugang talakay. Wala, kas pang welcome tayo nga ron, iti isasangbay ti umuna nga apo ko ta. Ay, sa bagay. Wan, mayat batkit day. Agam, kurang samat tatalo akaldeng. Ay, nayunan tanto iti manaw. Taya bantay to dagiti kakalugaran tayo, bakit? Tayo pasikat naman, tagbalin nga apo ko ta kadakwada.
pintas mo nga ubing dayto yan. Ay sus, nagpintas ti apo ko may anak ko. Una lang. Karupro pa ni Darna. Ay na. Hada na po ko may kanitatangyaw. Aladar na. Agawa am ti agpaimbag tapno makarwar kayong dito'y ospital. Tarambakan tayo ti isasangbay ti apo ko may. Agsilibrar tayo. Ay may lakay. Umadanin ti makabulan di apo ko ta. Ay, wala niya. Makabulan na gaya man inton umay alawas. Wanya rod. Nagbit ti aldaw. Apay no, ang parte tayo manan lakay. Kawin ha. Dami mapartay. Rambakan tayo ti makabulan ti apo ko ta. Wen, tagpaarami da kun iti cake na. Tapno maisagana. Malala. Pasuratan to iti happy 1 month old. Ay, sige lakay. Ada maparte. Iso nga agparte tayo kiday. Maibusan na tayo taragan yung akaldingan tayo. Parti kay maapartin. Ay, uray maibaws. Basta para iti apo ko may. Kano maibaws? Adapay mo na kita'y tarakan mi ababaw. Binulang nga agpapaskan kayaw. Wan pilaw. Ay? Uray maibos dagiti taraken mi adingwan. Basta para iti apo ko may. Kasta unay siguro nga apal mo na niya pilaw. Yamen. Linumbaan na kanya kasinsin mo. Imun una ka anang asawa. Awan pala ti anak yaw iti asawam. Ngam ni bubot. Adan may isa nga anak na. Ay kadumteng tulat tamat ante. Saan pa siguro nga ita? Ay na, ibagam ngamin ija asawam, tagtali na udlang ija balayaw. Tapno may pamay sayo ti magbukal iti anak yaw. Saan asumanorsor abapan makimarmarites? Anya mo day dyan nga asawam. Mapanaglaklakaw, iso asumanorsor antay. Oho, pambar na ladya panaglako na. Ngam kinapudno na, mapanagsagagap iti damag nga iwaras na. No agangkat iti lako na, agangkat mutan iti ichismis na. Saan mat akas ta di asawa kantay? Kasta? Anyakit asaanan. Iso adi kay makaanak ta kasta kayaw. Naapal kayo nga may nga gastawa. Nauyaw kayo pa'y. Dilawam di kasinsin mau. Nasakit tinaka mo nakaasawa iti napintas. Ni, agdamdabak lang matantay. Ay, di mo baliwan ti istorya. Tay di damo ang nagsarita tamay papan kanibubot a kasinsin mau. Adalaok na apan nanguyaw ti tinor ti sarita miday. Iso nga uray kasta ti ugaliyaw. Awisin kayo latta a dumaray intun 2 bulan ti apo ko may. Tagparti kami manan, pilaw. Uray di kayo nagparti tatang. Tanay, may ibusan ti tarakan niyo. Intun nagbardilagan ni Bebe. Sa tayo man nagpartain. Inton makatawan na. Ay saan masapol a binulan ti panaghanda tayo. Tapno bongga. Baybanda kami ka din anak ko. Ta excited kami nga rod anaadaan iti apukaw. Ken adamo mapartay. Malaksid no awan. Ay, sayang di gastos tatang. Saan? Ta para iti apuko may. Pakaragsakan mi ter aramiden may anak ko. So baybayan na kami ka day. Ay, dura bakit? Di matangak iti krib ti apo ko ta. Na, nagdakulan day ta akrib hay may. Nanggatangam ngay dita. Nangina day ta ata nagdakul mat. Wala, inutang ko. Mabalinta ti agid na dito krib na ta nalawa. Huwag nga raw. Mabalin nga agid na ti talo at tao dito. Nangina na ito. Oray nangina basta para iti apo ko ta. Sa bagay mitkit di Aywan, nakalako akon iti buryas. Intanto aggatang nga iti kagawaan ni baby. Sige nga raw. Mangtad kanto pa iti pagbayad ko dito'y krib na. Wan, basta kuyugan naktungarod nga agmarket. Gatangan ta amin na kagawaan ti apo ko ta. Manggulpitan iti daya perken gatas na. Kastamat ang dagiti agkakapinta sa bado na.
Uuwi muna ako sa amin, Bubot. Ako lang ang uuwi. Di na kami ikuyog ni baby, Tarna? Hindi na, tababalik din ako agad. May kukunin lang ako doon. Anyat alam ay siya lang ang timapan mangala. Taga-asimot ni baby no panawam. Babalik nga ron ako agad. Isang gabi ko lang doon. Kahit anyat paggatasan ni baby ngay no rabi eh. May gatas naman siya. Paggatasin mo muna sa buti, ha? Mabait ka lang nga ron Oo, kukunin ko lang yung ibang gamit ko sa bahay. Kulang kasi ang dinala kong gamit dito. Ay na, naglukmag mata po ko mon, Maray. Nagbintas pa'y nga ubeng. Uwan nga rod, Maray. Amin na makakita kas tatibagbagada. Napintas ka na, oh. Ay na, una yan. Sinapatusang matan. Ubing pa'y lang. Di pa'y lang makapagnangam sinapatusang matan. Uray midyasan pa'y lang, Maray. Ay na, anyat sirbito'y nangina sapatos na ngay, no di na usaran. Ay na, nagadu mga alahas nan ngay. Napuno mataiman na ni tipulsiras kas kada singsing. Kas kada kwintas. Nanda pa'y rilunan. Di na pa'y amutag rilo, Maray. Ikatampay ladagita, taamangan no mairita, Maray. Ay na, apay aya si katimasikuran, Maray. Umapal kan samot nga man. Ha? Awan nga min napintas nga apo ko, miso akastat ibagbagam. Una yan di kasta pa nagsasaum, Mare. Sa anak mo't nga umapal, ibagbag ay na, di ka nagrasound. Panawan da ka man la dito yan. Hey, ngamuray no kastat ibagbagam, awisan ka latain to do may alawas. Tarambakan mi manan ti may katlo abulan to'y apo ko may. Umay ka na daw, ha? Awan mo di manugang tan bakit? Napanan na kanuay, Kung namat ni Bubot ang nagawid din sa lugar da. Kaya di pa agsublay, Sana mailaw, iti apo ko ta. Diyak mo, Agsangsangit mo dyan, anak ta. Apa yan? Ay, umay katasit ganta. Ambun ta, nuanyat sangsangitan na. Apay dagita kagawaan ni Bebe ngayon hambag maububaw. Rubuatan yun ni Baby, tatang. Nanay, gamin, umay danain. Alaan? Sino ti magalakan kuan, Kan, apay nga alaan da? Malain lang iti ex-boyfriend na, nanang. Ex-boyfriend nga! Sorry, nandiyak imbaga nagpaiso ka lang kayo. Nanang, tatang. At nasigo na lubyo ni Tarna. Hindi nagsina ta. Nagpaaram ni Tarna kanyak. Tagayat na nga ipaako ti sikog na kanyak. Kinayat ko matatago sa tanagpintas may. Ngore masigugan. Anya! Pasensya kayo, tatang nanang. Saan ko aputo talak ni Tarna? Higit nasakit. Nagsinublan na kaya malitiks na. Katalaan na karoon ni Bebe. Isugaited tayo. Awan karpungan tayo kin ni Bebe. Anya! Kas kamla na buyatan, iti sanga timba adanom, iti asawak, iti daydakan nito. Kas tao na yabain may kadagiti kalugaran may, tadyayin paspasik at may nga apo ko may, saan mi matgayam apudno nga apo ko. Nagwaras nga rod ti damag may papan iti daytaket di kam rimrimwar iti balay mega po iti nalaos sa abain me. Madigayam at talaga tagpalpalastog, ka nagsasao iti patapos ako nada. Tanag kibaltang grabe apak kay babay nan ti mapasaran. Kat kasta tinapasamak kada kami nga gasawa. Alakastan ti pagayam mo, Dora. Alagagayam ditan tinagpatinggan ti pakasaritaan ni pagayam Dora. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. Enyornos para iti script kan para iti drama ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan, Diyos tagngina kada kayo amin. Manang Biyana!
Manipod kani pagayam tayo nga Alison saan naapudpud no anagan ti may drama itangam sakbay na welcome back to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Kasi man ti ko na ni pagayam Alison. Dear manang biyanang, pakaragsakak no agsusukat dagiti nobyak. Kat no agsikugdan kaslawan anya man na kanyak. Awan pakibiyangak no adda mapasakitak. Tatilaang pakaragsakak ti pampanunutak. Rugyak man ti agsalaysay. Masikog ang genubiam. Ang urnong mo, Alison. Kasano ang maikasal mo nga? Di yung panunutan day ta kasar-kasar ta. Awan ti maangay a kasar tatang. Kat kapilitan nga awan pa'y maangal akasal Taawan mo pagkasar mo, anak ka. Sana day ta tirasaon. Anya nga lang. Di na kaya dagiti dadakkel ni Aisa ang mga sawa kang kuwana. Anya? No di na kaya di saan laan. May di tapno mailisyak iti gastos. Ay, una yun na. Kasano mo ngamin, akaya tinda ka, kitkasta ka ba? Awan lang arudan ti trabaho. Agsusukat pa, dagiti nubyam. May mayat ti agsusukat. Ngam ti agrurotap. Nita, agpilosopo ka pa lang ba? Sardi nga mo, tigas na nga aramid mo. Tama nga numadaksan kanto. Awan ti pakadaksak. Da? Danag yun na ya. Amok ter aramidan. Kahit, kasano nga rin tisikog Genobia? Di suportara. Anyat isuportam nga, kaya awam mo trabaho. Agtrabaho ka. Wain, agtrabaho ak tao. Na? Nagrigat mo ti agaplay ti trabaho. Sa anak mo ngamin profesional. Kit oraan niya at trabaho ditan basta nalinis at trabaho. Taplo ada pangalaam, iti pang suportam ka iti putot mo. At dapat ay imo na putot mo. Agkurukurang ka lang arudin kang kuwana. Nagputot ka pala sa balay. Di aganos da. No niya, maitad ko ako anusan da. No awan di pasensya. Kano ngay nga klunin nakilisa? Damag kumat nga da ka nun nobya, kat masikog pa yan. Nabayagan nagsina kami ti nobya ka? Ha? Kaano pa Nasurok ang makalawasin Hindi ka kumabasta mamatilatan iti manggag mo Tadida mo ti lawlawatin da. Siyak ka di ti patyang. Apay ngay nagsina kayo, Alison? Di na kayat dagiti dadakkel ti babaay. Iso binaybay akmet na Iso da ketikam kamada kaon. Oh, no di da kayat san lang. Ha? Sika nga ruti kayak ko Elisa. Iso nga aklunin na kuman. Chick boy kan samot, Alison? No iday, wang aklunak. Ngam no ita, sanay. Nagbalbali wa kaon. Sikan ti maudi nga ayatag Elisa. Ay, sige nga ron. Aklunan kan, Alison. Ay! Tingkyaw! Ay! Rumwarta nga ron tayo intag date. Ha? Pagditan tangay? Kainta mga niti turo-turo, Kalpasan na kaintag pag di parkay. Namabanog tahan. Intagin na. Agit ida. Paginanaan tangay? Ma'am to, Hala, agrobak ka. Ingkag di ko sahin. Tapno, nabanglo tang agwayaw. Kunang agpasyarta. Ngam sabali mo to imayanta, Alison. Anya ngay. Nailaw ang talakot nga roda na din na oras. Ay, ayatan ka ngamin, Elisa. Iso paset ti pa naghayat ta adwa day tao. Sapay ko mga rod, tadinak tulokon. Saan tao? Apay ko mga ramidag ti kastangay. Nagbalbaliw ang rodan. Sikan ti painal. Kat, anya nga rod ti plano mi ti relasyon tangay. Agkasarta ka din wano saan pay. Sampay mo ipahapasta pa'y mo ta kuy-kuyaw. Enjoyin ta pa'y ti relasyon ta kasag nobyaw. Sakbay ti kalaysa. Makauray day ta kasar, Elisa. Nakapas nga yakon. Nakatanggadak pa yan. Nga maging gaita, di ka pa'y lapim masyari di balay. Iso nga inyag kun di ti balay yu ti anak ta. Tapno makita mo at Alison.
Kita mo ta anak mo na, karupropam launay. Ubang mo ta. Apa nga may kamay? No kwarta ti ka sa pulam. Awang may tagkaw. Awang pa'y trabaho. Kagsalukag ka. Tapno da may suportam dito anak mo. Kaya't mo tagdarumak. Kwa, sana. Maawatan na ko mamay. Awang pa'y magtrabaho nga raw. Awang mangawak kanya nga trabaho. Awang kano bakantay. Iso nga ano sampay lang nga. Sana balay, tanuad nanto ti trabaho kung mang tedak to iti kwarta kang ka. Oray binulan no isaw. Ornusan tangaminan ati amin kadata. Taure siyak tagtrabaho, tawawiram ta anak ta. Sana. Naupayak ka dagi kadadakil mau. Kunang milan asino dagag sasaw. Imparo pa dagag kanya kaon, adidak kayat apara kang ka. Tais tambayak ka naw. Di umadayo ta. Lumasin ta iti pag naadan. Sana. Sorry gapo iti impakita, dagiti dadakil mo kanya. Napukaw mo iti panagayak ko kang ka. Anya. Tayabas to nga ro ti anak ta. Mangtad kay ti kwarta. Awang nga trabaho. Api di ka makawawa tayo. Gagawa am tag sapul iti trabaho Ikang kay ti makabulan na pawayway. No di ka pa lamang iti suportam talagang ang daruma ko nalisaw. Kahit kaano nga rin ang malanitan ti subil nga paray. Ikasar mo na ginubiyam. Awang pa'y kwartak paray. Agururnong pa'y lang. Kasano ang makaurnong nga paray ka. Awam mo trabaho. Ay, huwag nga raw. Awang mo nga may master ka na trabaho. Ay, ang mga nodam mong paray. Ano kaya mo paray? Umay kan iji pagtrabawa. Ang sapsapol ni Nana Maria ni Timay sapay ahardinero na. Basit samot ti suldaw? Sakto lang, baray. Maya ti jay tanasing petibus ka. Istiin nga. Iso alibre amin akanan kinda dumapay ang masapsapol mo. Sige mga raw. Tanay. Reng-rengen na dyan na anak nga ikskaw. Agdaw-dawat iti suporta ka. Awang maitag ko pa'y Tawang pa'y at trabaho. Si kagayam ti ibagbaga ni Ruel nga isarag na. Anyat nagan mo? Alisaw na. Okay nga Rod. Panawan kayon tagbiyahe kami pa'y. Itulod mi dagiti order asabsabong. Ruel, sikan ti makamoy ti gayem mo ha. Isurom dagiti aramidan na ditoy. Okay? Wala na. Sige nga Rod. Panawan kayo pa'y. Naitata si kasunta mula ni Nana Maria, pare. Nagatong sa sabaw. Ilakla ko na kita. Iso ti business na. Ado ti pang ibagbagsakan na itimula na sa sabaw. Apay manot tawin nanti amo ta, paray. Nasurok sa 16 na. Saan mo amadlaw? Nagsiksin yun. Wala pare. Nasikaso nga min iti bagina ni madam. Ado ti kwarta na pagpapintas na ko naman. Nagpintas pa'y mo ilasog ti pamagina. Bagay na di surpan na. Tanagpo daw. Ayang nga iti asawa na paray. Diyan mo pare. Saan mo amaw awatan ti bagbagana? Nudagduma. Ibagana abalo. Nukwa. Ibagana asina. Saan mo makaino? Ibagana abakit abalasa. Anya? Agin inom di amot Ay nakaro paray. Mamartay ni Nana Maria. Mawan mo makikita ka asawa na. Balo siguro na. Uno saan? Nagsinatan. Alison, nasaya at tanagawid ka. Masikugak matan. Naminsyamlaan na ilawan ta masikugan? Ni, apay akas na ti sa umngay. Apay adi mo pa dyan asikat ti ama to inawag. Saan kumamatakas na Sika lang matinaglaw anak. Sika lang matilalagyan na kirelasyonak. Nalagi ka nga rod agsangit ay. Wala ka ay wanam nga rod ta si kugmaw. Ikasar na kun ata masikuga kun. Dumanon kayo kanon ko na ni tatang ko. Awang nga rod kwartak. Agurnungak pa'y Uray tulagan tayo pa'y lang ti kasarta Uray agkasartan to inton makaurnong kan. Basta matulagan ti kasarta. Sapay jak pa'y nakasagana. Aguray man pa'y. Di na pa'y manlarang-rang-rangay. Tanay.
Mariribo ka na. Di ka pa ilong umay ti balay. Kita ino ka sa no ti aramida. Kay, kasano daytan, duwan tinapututam, alisaw. Kanya nga ito saram ang mga kasarkin ni Elisa, kit awan pa makwartam. Yak pa'y may kasar. Imbaga nga gurnong akpay. Kanayon nga umay dito'y balay kaya mana, kinuray ni Elisa, sumanubli dito'y balay. Pagsasaritaan tayo kanon, ti kasaryaw. Oh, daguli mo nagigya tao. Kaslamot tumaray da tao. Gagangay na abarok, tamasikog ka nga rudan, Janubiam. Apay kami alang sikog kamalay. Sige, tagsubli di trabaho. Yak pa'y lagaway, tamaistrisa dito'y balay. Alison? Ay na, apaw, kinidayan nak to'y amo niyo. Alison? Ano tak kinidayan na manay? Pahingataan. Amom, nagkwapo ka man. Ay, thank you, ma'am. Ay na, nagpintas ka, mate. Nagsiksi ka. Bagbagay mo ta nagkita ang abistidang. Nagpudaw ka pa'y, ma'am. Thank you. Umay ka tayong tag-merienda. Jak pa'y mo inalpas ti raramidag. Basta, umay ka. Madamdaman tunday ta. Inta pa'y ag-merienda, ijay silid ko. Ada ref ko, ijay silid ko. Iso nga ada ijay ti meriendaan ta. Umay kan. Namwak amaro ka pa'y. Iso nga amok adakal dinamnamakan ka, Alison. Nana, apay, balasang ka pa'y? Balo ako, Alison. Kung nagbagbakbakita ka balo, ngam, narigat matgayam tiawan kan kanduana. Anda ka din nobyam? Ha? Ay kwa, awampay? No kasta, arman na ko, taklunan ka dagos. I love you ko namon tasong batak adagos dayta. Alan, arman na ko, Alison. Hasta mo lang tinaramin na kanyang idebaray. Yung yak tinuto pa, taimbaga nga da asawa. Tamo na ngamin ide, baruak pa'y. Ngam idi imbaga nga da asawa. Sinardingan na kamatay. Anya? Sa bagay, ubing pa'y mati lang ni Nana Marian, paray. Kasalakay mo. Pampanunuto nga, may. No ni Nana Marian ti pakirelasyonak. Di sana kung problema iti kwarta, ne, kita ma. Di kagdardarat sudos paray. Panunutan man na imbag ta, mga no mailaw ang ka. Sama siguro. Awa mo dakis na tawa mo asawa. Kasalon, Genubiam. Masigog sabayan. Sinak, day jayin paray. Marian, hanay. Aday pudnokon ka. Sapay kumaata, di nakagura. Ha? Anya day tahani? Kwa, ada dua na si kugak. Ingkang kama, da bagida kanya. Dak kaya ida. Si katilab kaw. Iso na lang ta problema ti suportak kadagiti potok kaw. Ay, sana problema dayta. Mabit lang Oh, atoy. Nay, apay na ito akwartahan, nay. Itid mo suporta dagiti putot mo. Basta ikarim asyakla ang ti babae, iti biyag mo, Alison. Si kalati ay ayatang. Iso ajak mabalin nga agbawin iti sa balay, hanay. Nadamag ko nga da ka nung trabaho, isong imayak, Alison. Ay, aday ta. Api, aday talang ngaya. Naglastog ka? Itupak-tupak mo mulat tanti kwarta di talamisaan. Unatan o day tala suporta ti anak ko tikid daw magmay paay ko Alam day tanta pumanaw kakiting. Apay ngay may kami Elisa. Anya masapul mau. Apay ngay akas jet ibagbagam iti text. Anya asina nga ibagbagam. No nya imbagak iti text ka. Waka day jet agpaysaw. Suray. Ngumawang maramida.
nagbaaw mo, tinti pa nagayak ko kang ka. Anya mabaling ko ngay. Masikuga ko na, Alison. At danto na anak ta. Kasarlaangan ti kurang ta. Kasanon ti agbalin nga anak ta. No, ti may papaniti si Kugma, nakasagana ka mang suporta. Ataw, pauna suporta day ta, nay. Nga ganak ka, mang tidak to iti gasto sa medyo ospital. Uray di private ng ospital ti paganakam, mabalin. Ta kabailak abayadan ti gasto sa medyo ay. Anya? Alison, limbastog kan sabat na anak ka. Nagsasao ka. Kung namailan asino kan akabaknangan. No suporta lang ti kasapulan na kita babaay. Itagaw? Naitala nga ya. Basta di da idildil ti pagida kanya. Tabyak kayat idan. Di ka nagpalastaw anak ka. Lagi pa. Asaan mo akwarta ti pagpalpalastog mo. Oh! Anya samit. Agasawa kami ka ni Marian. No nya kwarta na. Kwarta mitang. Anya nga agasawa sa asawa mo. Di kayo pinagkasal. So nabali, tagkasar kami to tata. Busy nga min na kanayon ni Marian. Iso adi na pa'y lamasahang o ti may papaniti kasarmay. Ay, ti mangmangag ko nga ibagbaga dagiti tattao. Kwarta ka no lang ti kinayat mo kini Marian. Ahaw, sa wanda ti kaya ada sa wing. Apal dala kanya, day ta. Awang ngamin Marian da, tata. Agrobot ka, Alison. Darasam. Apay, papanak ngay hanay. Pumanaw ka pa'y laang dito'y balay. Darasam, tamang ano masangpat. Ay sus, anyagay. Adan, nakabaybayag kan tumat. Asino nga minti dinteng ayahani? Ala, mapan ka nga ro di silid ni Ruel. Ala, amin akawas mo dito'y silid ko. Darasam. Apay nga min aya. Di ka maawatan. Basta pumanaw kan. Darasam. Pudlo gayam. Tintanong na kanya. Parayan. Pudlo. Nga adagayam lalaki. Kat pinagnaid mo pa yan, dito'y balay. Ador, agpalawag. Marian! Apay niya ka asawon day day. Marian eh. Nagpilyoan tata. Agpili ka. Bugbugan ka. Wano idarong ka. Apay asino ka ngamin tata? Siyak tinasawa ni Marian! Anya? Marian, apay ko naman nubalo kan. Anday ka. Agpili ka kunak. Idarong kayo. Wano bugbugan ka. Agpabugbog ka na, Alison. Pinarigat ti maidarom. Narigat ti mabalod. Alala, agpabugbog ka. Langaro da. Tigay. Agpadano ka kaon, tata. Ala, mangan kan. Nagtumar ka iti agas mabaraw. Iti yung tagka bibikaw. Haw. Gak makapangan tatang. Ikari katam. Tapno baka tumar ka. Nagsakit nga rin na. Sana dakot yung kariri na tisakot. Aras ko. Kay, basol ko nga raw tikas na nagpanagablo ko. Basol mo ba ilan? No abala ba sa magtigas tingin ka? Si kalangarudan tibas asikaso. Si kapila tagot. Tapos. Sorry tatang. Kundi palastog ka. Ibagbagam abaknang ka, tabaknang din nakarelasyon mo. Ngamadtama gaya masawa na. Anya nga ita? Tatang. Ala, agawa ang tagpaimbang. Tagtrabaho ka ba? Tapno at pagsuportam ka lang ito'y dua putot mo. Agsalukag ka. Trabaho ti bilukam. San a sugar mami, nawatam. Tatang. May ikaw. Insang sangit kulatan tikas dyan nagbanagak tabasol kumat. Tapa man na nagimbag nagiti sugat ko, ingka gumaak ti nagsapol iti sabali at trabahok, kat kahasina nakastra ka kiti may sa pabrika, tapnada pang suportar ko kadagiti anak ko. Kat baruak pa'y lang aging gayta, takaslawan matan iti panunod ko ti mga sawawan numakinobya, tadagiti latan anak ko ti ayan da atensyon ko. Alakastan, to'y pagayam mo, Alison.
Alagagayam ditaan tinagpatingkaan ti pakasaritaan ni Pagayam Alison. Dito'y drama tayo. Manang Biyanang! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para iti script kan drama ti Pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa.